sa buhay, mapatinan mo. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag kapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay ko ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa. Sa'yo tunay na kagalakan, mababayaran ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag kapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag kapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda. Saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag kapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Maayong gabi, maayong pakiguban. Welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mahanaw ang tanan. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin na usab sa ato ang panag-uban. Welcome ang tanan. Ilabi na sa ato ang mga kaigsuonan nga nagsunod sa tanan mga FM station nga nag-hook up nini mao programa. Sa ato nga pagsugod ato ning ablihan ug sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Mag-ampo kita. Amahan na mo nga Dios sa mga kagagahom. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-atiman kana among tanan. Salamat Ginoo sa walay hunong nimong pag-amuma sa imong mga katawhan nga mindangop kanimo, misalig kanimo. Amahan Dios nga makagagahom,
Nagpasalamat kami sa imuhang pagkamaayo sa tanang higayon panahon nga imo kaming giubanan ug giproteksyonan ug imong gipsuplayan ang imong mga katawhan o Dios. Walay nakulang sa imong mga katawhan nga minangop kanimo. Wala gayud mapakyas ang tanang katawhan nga misalig kanimo. Imo gayong giatiman. Ug niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Pagday labaw sa tanan sa pagpaminaw na usab sa imong mga pulong, pagpamati sa imong mga mensahe, pagkat-on o pagdawat sa imong mga pagtulunan. Paday nimo kaming giblas o Dios sa imong mga pulong nga mo'y muhatod kanamo sa imong panalangin nga imong giandam. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin kanamo. Amo kang palagaran, amo kang pasidunggan, bayaw, pasalamatan. Kay ikaw ang Dios, mao'y naghatag namo kinabuhi ug nagatiman sa among pagpuyos kalibutan. Dawata kanunay among mga pagdaig, pagpasalamat kanimo lamang. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Mayong gabi, mayong pakiguban, welcome sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magauban kanatong tanan. Happy New Year! Taud-taud ta mga kaigsunan nga wala makatingog sa ato ang live tungod sa sitwasyon nga dili pyud ko ka live. Tanang adunay gininhawa, muday kong mo simba, o hatong tang tanana lang kaniya, kay gibuhat niyang tanana lang sa ato. 1, 2, 3, go! Masayaw-sayaw ta. Kumusta ang New Year? Kumusta inyong New Year? Masayaw sa galit. Ato mga kaigsunan nga nanukad sa nagkalaing mga lugar, sa nagkalaing mga nasod, maayong gabi, may pakiguban og Happy New Year sa tanan. Kumusta inyong pagsugat sa bagong tuig? Pagsugat mga kaigsunan sa tuig nga gihatag o dugang sa Dios sa ato ang pagpuyos kalibutan. Tuig nga masinatian na pod nato ang pagkamaayo sa Ginoo. Masinatian usab nato ang pag-uban o pagkagamhanan o pagkamatinud-anon sa Dios. Gusto sa Ginoo nga masinatian nato kanunay ang ihang pagkamatinud-anon. Ang ihang mga pulong, ang iyang mga saad, kayang gibilin sa balang kasulatan og dili ni paras mga taong way pagtuo, kundi paras mga taong sama kanimo nga misalig kaniya. Mayong gabi, mayong pagkiguban, nilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod na sa ato ang programa pinaagi sa Facebook Live. Mayong pagkiguban o salamat sa Ginoo mga kaigsuonan naka-live ko. Kay pipila ka adlaw gikan mi sa Negros. Maglisod ko o gamit sa akong dila. Kay naamay na kanang murag init man kuno na. Na ay luas nya murag ni action man o grabe ang loas, dili man ko katarog sulti. Tungod na sa among biyahe siguro niya wa gyud ko ka live mga kaigsunan gani sa miaging Huwebes, wa gyud po ko ka klase. Akong gihangyo ang ako mga kaigsunan na dili lang usab mi magklase kay maglisod kog istorya. Salamat sa Ginoo mga kaigsuonan kay ganina udto murag na matikdan ako hangtod kahaninang hapon. Murag wala naman, okay naman gyud. Salamat sa Ginoo nagmalampuson. Bisan pa man sa kanabitaw nga pagsugat nato og bag-ong tuig wala kita ka uban no diri sa atong programa. Tungod kay didto mi nag New Year sa Balok, Santo Niño, Tanhay, Negros Island.
Doon ay duha ka simbahan diin ko gidala sa Ginoo aron paghatod sa mga mensahe sa Ginoo. Sa Pizza 30 dito sa Pilipigan. Og akong gipasalamatan ang Dios mga kaigsuonan ngato mga kaigsuonan sa Pilipigan nagkahiusa og naa kanunay ang pagtinabangay sa diha nga nag-andam sila mga kaigsuonan alang sa maong selebrasyon sa pagkamaayo pagpasalamat sa pagkamaayo sa Ginoo. Akong nabati og nakita gyud ang mga kalalakian nga grabe ka kana bitaw nga mainanda ready nga miandam sa mga kanang gikinahanglan sa ilahang nga selebrasyon. Ang mga kalalakian mga kaigsuonan mao gyud nangunay og gama og bangko lingkuranan unya butangan og trapal. Ang mga kababayen pod og ang ubang mga kalalakian nagkapuliki pod sa pag-andam og kana bitaw nga para ipakaon sa mga tao. Dunay mga nagluto, dunay poy na halungag, dunay nagluto og sudan, niya dunay poy nang limpyo, niya dunay poy nanaod og bangko, nanaod og trapal para ang mga katawhan nga dadon sa Ginoo makadungog sa pulong sa Ginoo kanang way makadisturbo. Akong nakita gyud mga kaigsuonan ang kanabitang pagkamalipayon o kung ipasalamatan ang Dios sa iyahang pagkamaayo nga bisan pa man sa gilayon kanang layo-layo gyud ang amo ang gilakawan kapin sa oras unya nawala ang gyud kusbukid mga kaigsuonan. Nawala gid mi nakapangutana gid mi sa usa sa balay dool na diay sa simbahan. Nangutana mig asa ang simbahan nga naa nag-Thanksgiving karong adlaw. Nagitudloan mi nga likod nas bungtod. Salamat sa Ginoo. Amo na nga akong gipasalamatan ang Dios bisan og nagkawala-wala mi sa dalan nga among giagian kay basakan unya kakahuyan na sad, sapa na sad. Unya wala pa may sounds. Niya naay ni tukar mga kaigsuonan sounds man sunata mas kalibutanon kung dili ron ang simbahan nga nag-Thanksgiving kay kalibutanon man ang sunata. Muna nga nangutanan lang gyud may mga kaigsuonan sa balay nga among giagian. Nya salamat sa Ginoo nga likod na lang daes bungtod mao na daay ang simbahan. Pagka 31 mga kaigsuonan nag-overnight mga igsuon human sa ako ang paghatod og mga mensahe sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Human ako og pag-share sa pulong sa Ginoo ni action gyud og kanang kaduka grabe yung kapoya o niya doon na pag-worship mga kaigsuonan ikaduhang simba sa pagsugat sa bagong tuig. O niya wa poy laing nakaduyog uban pod ang ato mga kaigsuonan mga worship team gikan sa naglaing mga kasimbahanan. Amo na nga akong gipasalamatan ang Dios nga nagmalampuson gihapon pero human sa pagdaig mga kaigsuonan murag ang akong lawas gihatod og banig niya ni pahuway gyud ko mga kaigsuonan nakamata kog alas 5 unya na may nagkinantahanay abi nako og kanang wa pa mahuman ang programs. Sakto gyud pagmata nako maupoy paghuman gyud is program. Nana gyud mga kaigsuonan ang pasinati sa Dios sa amo ang pagsugat sa bag-ong tuig. Gisugat nato ang bag-ong tuig mga kaigsuonan dihas mga pagdaig, pagpasalamat, pagpaminaw sa mga mensahe sa atong buhi nga Dios. Nindot kaayo ang pagsugat sa bagong tuig nga gisugat nato diha sa mga pagpasalamat. Sa mga pagdaig, sa pagpasidungog, sa pagpaminaw sa pulong sa atong buhi nga Dios. Ako nagtuo mga kaigsuonan nga sa inyo pong pagsugat sa bagong tuig dunay mensahe ang Ginoo. O katong mga mensahe nga inyong nadunggan sa inyohang mga kasimbahanan tipigi og trabaho kay maunay giya. Maunay giya mga kaigsuonan nga modala nato diha sa panalangin sa Ginoo. Atong hinumduman kung nagmalampuson ta sa tuig nga milabay o sa mga ninglabay nga mga tuig mga kaigsuonan, mas magmalampuson ta sa tuig 2025. Usas ato karong hisgutan mga kaigsuonan unsaon pagtikang
diha sa tuig uban sa panalangin sa Ginoo ug unsaon pagtikang ug pagkinabuhi diha sa tuig nga puno sa panalangin sa Ginoo. Mo ni atong hisgutan sa ato karong panag-uban. Pansadili pa mga kaigsuonan nato hisgutan ang mga pulong sa Ginoo. Ako sang tagaan og pagtagad ang pagbasa no sa ato ang mga nadawat nga mga mensahe diri sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko og pagtumbaya sad sa ato ang mga kaigsuonan nga nanminaw sa mga FM station. Ilabi na diri sa ato ang FM station 101.3 nga mag-anniversary karong Marso. O niya dungan po ni sa ato nga programang pulong mo kinabuhi ko kay wa gyud ko malimot mga kaigsuonan nagsugod ang atong programa sa bulan sa Marso. Nagsugod yun ang atong programa sa live mga kaigsuonan sa Facebook account bulan sa Marso. Muna nga bulan sa Marso mga kaigsuonan maunay ato ang pagpasalamat sa Dios sa tuig diin gipakataw gipahimugso ang atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Og sa bulan sa Marso mga kaigsuonan maupoy pagpasalamat mga kaigsuonan sa pagtukod pod sa pagsugod gyud sa ato ang FM station og maupoy ato ang pagpasalamat diri sa ato ang pagpasalamat sa Dios sa ato apong tigumanan niya anang bulana maupoy pagkatao og ipakatao ko sa Ginoo sa kalibutan. Muna nga usa ka bulan mga igsuon daghan ang mga gihatag gipasinati gipial sa Dios niya ang bulan sa Marso. Mga igsuon ato nang hiusahan ato nang dadon kanunay sa mga pagampo nga ang Dios magpahiluna. Muna nga diri sa ato ang area mga kaigsuonan medyo na busy gyud ta kay tungod kay nanginhanglan gyud og pagpangandam. Ang usas mga gipangandam kanang paggamit or kanang mga gikinahanglan sa atong selebrasyon. Doon na gyud tay magamit, doon na tay ikapakaon, doon na tay kana bitang ipakaon sa atong mga kaigsuonan nga dadon sa Ginoo. Niining maong dapit aron makasinati usab sila sa pagkamaayos Ginoo. Okay, maayong pagpaminaw, maayong gabi, maayong pakiguban, ilabi na sa tanan nga to mga kaigsuonan nga mga listeners sa FM Station 101.3, maayong gabi. Mutikang nako mga kaigsuonan sa paghatag og panahon sa ato mga kaigsuonan nga naghatod og mga mensahe diri sa atong panag-uban. Maayong pakiguban ni Bernardino Gani Ahinilaso. Mayong gabi din ha, Pastor. Dugay ko wala nakakita sa live nimo, Pastor. Wa gid ko ka live, wa gid ka kakita kay wa man pud ko mag-live. Muna nga wa gid pud ko makit-is ato ang Facebook account ang pulong mo kinabuhi ko kay sa miagi yung sugod pit sa 29 man siguro minigikan mga kigsunan. Atong miagi pag yung Domingo ako ning tan-awon kung unsa to nga 29 wa na gyud kita ka live mga kaigsuonan kay wala man po'y tarong signal dito sa lugar nga diin ko gidalas Ginoo uban sa akong asawa ug uban pod sa among mga anak. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Aileen Rivas Kilisti Kanay. Good evening, Pastor. Happy New Year uban sa tibok nimong pamilya og sa tanan nagtimbaya aning programa. Wow. Maayong pakiguban ni Sunshine Bandisan. Maayong gabi, Pastor Wansing from Davao City. Request kanta, Pastor, ikaw akong kusog. God bless you uban sa imong pamilya. Ato dayong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ang gi-request diri sa ato nga programa.
nga awit makalangit ikaw ang kusog. Ato ning tagaan og pagtagad mga kaigsuonan diri lang sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Og naamoy mga gipang request diri, pwede ra gyud natong matagaan og pagtagad samtang may panahon. Kung naapay panahon ato ra gyud nag matagaan og pagtagad sa pagtumbaya. Si Ruben Veloso Arosinas, maayong gabi pastor. Dalaygon ang atong Dios. Salamat kay live na pod ka. Pa-shout out po pastor. Pa-shout out po from Bantakan, Davao de Oro. Request kog song Labod. Sige, ako ning andamon ang mga awit makalangit nga misulod na diri sa ato ang programa. Labod, no? Ato ra ni nga tagaan og pagtagad diri sa atong panag-uban. Ay maika kumpara sa imong gugma. Mayong gabi, mayong pagiguban sa tanan mga nag-share sa ato ang Facebook account, libinas ron sa ato ang pag-live mga kigsunan sa atong panag-uban. Ako nagtuo nga naa kay kadasig sa pag-share ni ining atong programa. Tungod kay sa imong pag-share sa atong programa, dako kayo kang nakatabang, dako kayo ang imong natabang. Makaingon tang nahimo sa trabaho sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo dili ni akong trabaho lamang, kundi ato ning trabaho. Kay ang tanan nga nakadungog, nakabati, nakadawat sa pagkamaayo sa Dios, dili magyud na mga kaigsuonan magpakahilom. Dili gyud na mga kaigsuonan magpakahilom sa pagkamaayo sa Ginoo. Ipanugid gyud na, ikashare gyud na sa mga tao, labi na kung tinud-anay gyud ang atong pagtuo pag-alagad sa Ginoo. Sister Vivian Aligiaho, mayong gabi. Og si Danilo Riponte, mayong gabi ninyo Brother Dan. Kumusta mo diha? Happy New Year ninyo diha. Bisag pizza 4 karon. At least New Year gyapon. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw. Ilabi na mga kaigsuonan diri sa ni Janly Amorganda Karimo. Maayong gabi pastor, request kog song Walay Higayon. God bless. Sige, ako ra ni nga andamon ang mga awit makalangit mga kaigsuonan nga mingsuod sa ato ang programa. Walay Higayon. Sige, ako ra ni nga tagaan gyud pagtagad. Ako ra ning giandam diri para mahuman og kanta ning Ikaw ang Kusog ug Labod, ato dayong masunod ning Walay Higayon. Si Alex Castellon, maayong gabi pastor Gideon. Og si Hazel B. Ganyolon, dalaygon ang Dios pastor, maayong gabi pastor Gideon. Happy New Year uban sa tibok nimong pamilya og sa mga nagsunod sa imong live. Happy New Year sa tanan. Maayong pagpaminaw ni Elsie Candelario, maayong pakiguban og si Norbita Rio Tratsi. Good evening Pastor Gideon. Ug sa tanan nagsunod ning maong programa, dalaygon ang Dios sa kanunay niyang pagatiman kanato. Happy New Year sa tanan. Request kog song Goodness of God, Bisaya version. Salamat Pastor and God bless tibok nimong pamilya. Awit makalangit, labod diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Bibi Manlapas og ni Pastor Ryan Pancio. Mayong gabi ninyo diha pastor. Mayong gabi Pastor Gideon Candelario. I'm watching from Negros Santo Niño, Barangay Santo Niño. Kumusta mo diha Pastor Ryan? Nianha mi sa Barangay Santo Niño kay nagpabulkit ko sa amo ang ligid sa sakyanan kay pagbiyahe na mo anang 29 gabi na gyud mi nakaabot diha sa bukid
kay medyo hangin man paglabang namo diha sa dagat dirigikan sa bato paingon sa Tampi. Unya mubalasbas man na ngang barko di man na mo mubabag sa hangin, kinahanglan man na mo sliding man daw tawagan kanang mo slide bitaw siya gamay sa hangin. Kung sa Binisaya pa na mubalasbas na siya. Unya mura siya na eskwela dapit sa tunga, unya balik na po dito sa Tampi. Dugay gyud mi nakalabang yun. Unya pag abot sa tanhay gabi na, pag angat pa ingos paleo wa na gyud gabi. Pag abot dito sa Namunbon nabuthan pag yun mi, hiyusan pag yun mga kaigsuonan. Muna nga ang gamay pag yun amo ang kana bitaw nga reserba. Muna nga pagka ugma nakahigayon gyud taon og adto og Santo Niño, Barangay Santo Niño. Musta mo diha Pastor Ryan, ang Dios magpanalangin. Si Hazel B. Ganyolon, maayo nga pagpaminaw. Salamat kayo sa imong pagkamalipayon ug pagkamakugihon sa pag-share sa atong programa. Mayong gabi, mayong pagiguban ninyo Nior Edgar Sumampong. Hi Pastor G, kumusta? Salamat kayo sa inyong pangumusta. Okay ra gyud mi. Naayo na gyud taon akong loas. Medyo ubay-ubay mo ang loas. Nya maglisod kog kaon, lisod pa kog istorya. Unang wa gyud taon ko mag-live mga kaigsuonan. Salamat sa Ginoo, giayo na gyud sa Ginoo. Si Gina Kamahalan, maayong gabi Pastor, og sa tibok mong pamilya ang Dios magauban kanunay kaninyo og kanatong tanan. Amen. Si Joy Del Rosario Kiring, maayong gabi Pastor, watching from Montalban, Rizal. Si Ani Laginon Koimi, maayong gabi Pastor, Happy New Year. Naminaw mi diri sa Bugo, Sulonggon, Lalaberta, Negros Oriental. Ako rapod ni i-replay ug ma-connect sa trompa speaker aron daghan makabati sa pulong sa Ginoo. God bless Pastor. Salamat kaayo Sister Ani, no? Salamat kaayo sa imuhang pagkamakugihon. Ang Dios magabless kanimo og magabalos sa imuhang pangasakripisyo og ilabi na sa ato ang mga kaigsuonan tanan nga makadungog makabati sa ato nga programa diha sa Bugho, Sulonggon, Lalabertad. Akong mga pag-ampo, akong mga hangyo sa Ginoo nga kitang tanan panalanginan sa Ginoo. Ang tanang mga tao nga makadungog makabati sa pulong sa Ginoo panalanginan gad niya. Kay ang pulong sa Ginoo muusab ug mubag-og gyud sa dagan sa kinabuhi sa tawo. Si Eileen Pargan ER Mantong, good evening Pastor, I'm watching from Tagbilaran, Bohol. Ayong gabi diha sa ato ang mga kaigsuonan diha sa Tagbilaran, no? Salamat kaayo ni Eileen. Ang Dios magpanalangin kaninyo diha. Si Joy Del Rosario Kiring, shout out sa ahong Papa Pastor Gregorio Kiring from Katublihan, Hinunangan, Southern Liti. Salamat kaayo ni Pastor Kiring. Si Kel good evening Pastor, Happy New Year to your family watching from Hong Kong. God bless your family. Salamat kaayo Kel or Kyle, no? Sige. Salamat kaayo sa itong mga kaigsuonan nga naghatag og higayon o panahon sa pakiguban sa itong programa. Maayong pakiguban ni Noel Cadalinia Aliones. Maayong gabi Pastor, Happy New Year. Diha watching here Manhoyod. Maayong pakiguban ni Nelrim Dolcen Yagni. Salamat live na jud. Maayong gabi Pastor Gideon. Og sa tanang nagsunod sa pulong mo kinabuhi ko. Salamat sa Ginoo. Maayong gabi sa tanan gikan ni Elsie Candelario, Idanio og ni D. Grace. Good evening Pastor from Davao City. Maayong gabi Pastor, nakapamati na pod ko. Salamat sa Ginoo watching from Katublian, Hinunangan, Southern Leyte. Gikan ni Gregorio Kiring. Salamat kaayo Pastor Gregorio. Ang Dios magpanalangin. Mayo nga pakiguban ni Bradong Raymond Candelario o ba ni Pastor Maring. Maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo mapagamit sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastor. Salamat kayo. Happy New Year ninyo diha tanan. Ang Dios magpanalangin, ang Dios magauban og I declare in Jesus name nga ang tanan nga panalangin sa Ginoo ato gayong maangkon
ug mabatunan sa tuig nga iyang gidugang sa atong kinabuhi. Si Inday Dorlin in Cabo Tinsay, salamat sa Ginoo. Pastor, good evening og sa tibok mong pamilya og sa sunod nga programa og sa nagsunod sa programa ang pulong mo kinabuhi. Si Kilisti Pargan Rivas Rivolin, BE Pastor, og sa tanang viewers, thanks Lord sa tanan. Pasalamatan ko ikaw sa mga pagsulay nga niabot. Salamat sa imo kong gihatagan o kasing-kasing nga mapailubon. Luyo sa mga sakit or sa mga sakit nga istorya kanako nakapailob ko. Lord, thank you Lord. Luyo ni ining tanan nagpaibabaw jud ang gugma pagkanindutan, no. Amo na usas mga ilhanan nga ang balang espiritu nagapamuhat gyud nimo. Mao gyud nay pinaka-importante kay kung nagapamuhat ang balang espiritu, usas mga ilhanan gyud ana dunay gugma. Awit makalangit wala higayon diri lang sa tong programa nga ang pulong mo kinabuhi. Si Piolo Villaver, hello, maayong gabi idira Pastor Gideon, present po ako. Oy, salamat kayo atong pakpakan ang Ginoo, no? Si Pagkadako matod pa makalangit bisan asa ko moadto. Agi ka ni Piolo Villaver. Jesus, bisan pa sa mga kapakiyasan, gihigong magihapon kunin mo. Pagkamatinig anuhon mo kanako, Jesus, sa panahon sa akong Mobalik ko kay murag kunog nagkilat sa gawas ako ran check upon kung layo okay ra pero kung duol murag mapawong gyud ang atong FM radio. nako. Walay higayon nga imo kong ipasagdan, walay higayon nga imo kong italitan. Nagauban ka sa matagadlaw, walay higayon nga imo kong gibiyaan, walay higayon nga imo kong gibuhian. Ihawiran mo ang kinabuhi ko. Oraga layo-layo ora gamay, pero ako ang sabot akong mga anak nga kung duol, kung naay dalugdog murag duol-duol na siya, pero kung kilat lang layo-layo ra gyud na. So dili ra kuyaw sa ato ang transmitter, pero kung kusog ang iyahang kilat unya naay dalugdog duol ra gyud na. Magihapon Si Angelo Sasa, matod pa diri, maayong gabi Pastor. From diri sa Japan. Maayong gabi ninyo diha sa Japan. Kumusta mo diha sa Japan? Mura og ga-ice na diha sa Japan kay usas ato ang mga kaubanan diha. Nag picture na mga ice diha. Si Sar Vida, maayong gabi ninyo diha tanan Pastor. Maayong gabi Sar Vida. Maayong gabi ninyo diha. Kumusta mo? Happy New Year sa tanang mga katawhan sa Tarcom. Kumusta diha sa Tarcom? Ang Diyos magpanalangin kaninyong tanan. I hope kita tarong Marso. Kay karong Marso mga kaigsonan, daghan kayo nga selebrasyon nga ato rang giusab bitaw. Salamat ta sa pagkamaayo sa Ginoo sa ato nga programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. Kay mao nay bulan nga diin nagsugod gyud kog live kay before to pandemic. Unya salamat ta sa Ginoo sa tuig sad nga diin na atay tigumanan diri sa bukid. Unya pasalamat ta sa Ginoo nga nibarog pod ang FM station 101.3 og ato nang gihimo ang pagpasalamat sa Ginoo anang bulan sa Marso. Unya
sa bulan sa Marso diha ko gipakataos Ginoo. Una nga gidungan nato tanan ang pagpasalamat, ang pagdaig sa pagkamaayos sa atong Ginoo. Si Pastor Sapri Candelario, maayong gabi Pastor Gideon, on air na ka sa Shiny FM 95.3 Balok, Barangay Santo Niño, Tanhay City. God bless everyone og sa tibok nimong panimalan. Salamat kayo Pastor Sap og sa tanang walay hunong nga nagsunod sa ato ang programang Pulong Mo Kinabuhi Ko pinaagi sa 95.3. Sister Teresa Liz, maayong gabi Pastor. Salamat sa pulong sa Ginoo nga nabati na pod nimo. Anamo Pastor, paampo ko nimo Pastor. Makita na unta ko og mata sa wala mauna Pastor. Ako ning isip Sister Teresa Liz og salig lang uban ang pagdaig pagpasalamat kay dili na pakyason sa Ginoo atong mga hangyo kanila. Si next song matud pa Pastor dili kabayran gikan ni Piolo Beliober. Okay, ako ra gyud andamon diri no. Salamat kaayo sa inyong pagkamakugihon sa pag request og awit makalang. Ang kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Wilda Cruspero. Good evening po Pastor. Og sa tanang naminaw. Await makalangit diri sa ato nga programa. Kay ang pagkamaayo mo. Good news of God. No? Ato tagaan og pagtagad. Si Giselle Ton Simbahon Disikan. Matud pasalamat Pastor nga mibalik ka. Happy New Year Pastor Gideon from Oroquita City. God bless. Kumusta mo Dias Oroquita? Happy New Year ninyong tanan. Bless New Year. Si Jeline Mar Antasuda, maayong gabi Pastor, Happy New Year. Salamat sa Ginoo sa iyang kamaayo. Watching from Maitom Katigbian, Bohol. Maayong gabi ni Sister Evelyn Iran Tarukan. Maayong gabi sis. Kumusta mo diha? Happy New Year. Sa mga mga Iran family, maayong gabi. Og si Nars Boyan, maayong gabi. Si Marlene Garganera, good evening Pastor. Thank you Lord Jesus. Nakabalik nakaglay Pastor. Makakaon na pod among kalag sa pulong sa Dios. God bless us all. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kadasig og kanabitang kamingaw matud pa sa ato ang mga kaigsuonan Pastor kanus amang ka mag live mingaw nami. Mayong gabi ni Joanna Elijah Buntilaw. Mayong gabi si Indar Dorlin in Cabotinsay. Wow, dalaygon jud kaayo ang Ginoo ninyo Pastor. Unya nagmalampuson mo sa buluhaton sa Ginoo og nagkuyog napunta sa social media. Request awit makalangit Hesus nagpakatao dito sa cross. Bitaw no, Hesus nagpakatao. Ato nang kantahon. Salamat kaayo. Nya dito sa cross maunay unang giyon natong awit makalangit nga nadawat gikan sa Ginoo. Makalangit Hesus, salamat. Okay. Si Kel ay Happy New Year Pastor. Happy New Year sa tanan. Happy New Year Kel. Kumusta mo diha sa Hong Kong? Ang Diyos magpanalangin. Mayong gabi ni Puy Bibera Barido Alboro. Happy maayong gabi Pastor. Happy New Year. Salamat kaayo sa Ginoo sa iyang maayo. Watching from Australia. Kumusta Puy B? Ang Dios magpanalangin kaninyo diha ug magpadayon pagyud sa pagpanalangin sa inyong pagpuyo diha sa Australia. Ang Dios mag-aamping kaninyo. Si Kylie Midam, good evening from Macau. Macau, no? Asa ganining Macau?
Sige. Si Rose Berkisio, maayong gabi, maayong nga pagpaminaw. Okay. Si GM Sirapiloy, maayong gabi, Pastor Gideon, maayong gabi. Si Evangeline Bocor Galay, maayong gabi, Pastor Gideon, nagsatanang nagsunod sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Wansing diri sa Saudi. Salamat sa Ginoo ning laing katuigan na pod sa atong mga kinabuhi. Padayon lang ta sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Kay di kini makawang investment ni saging harian sa Ginoo. Request ko kanta, Pastor, saad sa Dios. Gika ni GM Sirapiloy, kay saad sa Dios. Si Merlinda Riambonanza, good evening, Pastor, og sa tanan is watching from Golden Valley, Davao de Oro. Happy New Year, gika ni Rose Berkisio og Honor Jonathan, maayong gabi. Si DC Morris, maayong gabi, Pastor. Dalaygon ang Ginoo sa atong tanan. Happy New Year, Pastor, og sa tanan gikan ni Brother Danilo Repunti. Solid listener gikan pa kani adto hangtod karon. DC Morris, request ko para sa iyo. Sabi ning para sa iyo. Para sa iyo ang laban na to. Murag na ba? Sige, ako nang pangitaon dire. Pero murag kapakyam siguro na para sa iya. Sige. Bisa na sa kumo adto atong tagaanog pagtagad diri lang sa atong programang pulong mo kinabuhi ko. Sim ding lasa, Iman Iman God, Pastor. Maayong gabi, gimingaw minimo, Pastor. Salamat sa Ginoo makapaminaw na pod nimo lives. God bless sa imo, Pastor. Greet me dire tanan sa Talisayan Church, Grace Alayan Evangelical Church. Wow, ika ni Ims ding lasa. Sa tanang mga evangelical o sa tanang mga kasimbahanan, good evening, Happy New Year. Si Nars Boyan, matod pa mingaw man ang bagong tuig ni namo, Pastor. Ano mingaw man? Ato nang pasadyaon. Matod pa kay wala pa man may simbahan. Pero ang uban simbahan bibo sila sa worshiping. Apan ang importante magpasalamaton ta sa Ginoo. Nagyapoy kasadya. Nagyapoy kasadya. Ang kana bitang kasadya, Sister Nars, dili na siya mag-agad sa gidaghanon o pundasyon sa building, kundi relasyon una sa pamilya. Number 1 gyud nga kasadya, number 1 mga kaigsuonan, dili na to ni kalimtan, nga dili na to tugutan nga ang ato ang kinaiya ba, ang ato ang kinabuhi mangita sa kalipay sa mga tao. Dapat mangita ang ato ang kasing-kasing sa kalipay dihas Pinoy-anan, dihas pamilya ba. Kaya ang unang gihatagan og kaayuhan giayo sa atong Dios, pinaagi sa iyang pagpadala ni Ginoong Hesus ang pamilya. Ang pamilya. Atong hinumduman mga kaigsuonan nga dili gyud maayo nga kitang mga Kristohanon mas maayo tang mungisi ug mo-smile ngadto sa mga tawo nga dili nato kadugo. Unya sa atong pamilya dili ta ka smile, ta ka ngisi. Kumbaga diha bas ato ang Pinoyanan ba. Atong hinumduman mga kaigsuonan ang mga kanabitang pasidaan, makaingon tang mga mensahe sa Dios gyud sa Biblia. Kana miingon si Apostol Pablo og ako nagtuo nga kinigikan sa Ginoo. Ingon siya nga ang Kristohanon nga dili ka antigong mo antiman sa iyahang pamilya mas dautan pa kaysa dili magtotoo. Una nga kinahanglan kitang mga Kristohanon, una gyud nato nga batasanon nga ilabi na gyud sa ato ang pagsugat og bag-ong tuig nga diha sa pamilya naa gyud ang tinuod nga kalipay. Diha sa pamilya Pinoy-anan og diha sa mga kaigsuonan diha sa Ginoo. Ana unya kinahanglan ang ato ang kalipay dili na siya magbase sa gidaghanon, dili na siya magbase sa kanabitang sa mga games nga makaingon ta nga kasadya ba. Pero ang tinuod nga kasadya mga kaigsuonan kana bitang nakauban nimo ang imong pamilya
nga nagkahiusa mo. Bisan kung nagkalagyo tuon mo tungod sa trabaho, labi nas mga OFW, importante sa bagong tuig na build og na lig-on ang relasyon para sa kaymayaan sa Ginoo. Matod pa diri bagong kinabuhi pastor, please cause awit makalangit ko na apay oras kupti ako. Sige ako araning ikoan Sister Nars ha. Ako araning i-save si Kubi Jan Sermona. Good evening pastor, nag-abang gyud kami sa live nimo pastor. Amura Hilonggo no? Ako nung basahon og Hilonggo. Nag-abang gyud kami sa live nimo pastor, naglantaw kami diri sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Pa-shoutout ko sa amon nga parente sa Manila, Arcadio Balyosis o si Joseph Balyosis, ni Nora Balyosis, si Grace Balyosis, Andriana Balyosis, si Joey Balyosis. Pwede request pastor awit makalangit ang pulong mo kinabuhi ko. Thank you pastor, dalaygon ang atong buhi ng Dios. Sige, ako ni nga kantahon si Kristo nagpakataon niya dito sa cross o niya ang pulong mo kinabuhi ko. Ako sang pasudlan og awit makalangit dili ka bayran diri lang sa to nga programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. O niya andamon day na akong gitara para ato aday ning isumpay sa awit makalangit nga dili ka bayran. Pasalamatan ko karon ang Ginoo sa mga katuigan nga naangkon ko. Ug bisan pa sa akong mga kasakitan, giatiman niya ko ug giampingan. Unsa man ang ibalos ko sa Dios sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili ka bayran sa salapin ni bulawan. Ang kinabuhi ko ihalat ko kanimo, nag-anam na unta ako. Si Cherry Me Mumuhanas, maayong gabi pastor, request kog kanta Dios ikaw lang. Si Lynn Amigo, musta nimo pastor? Good evening. Okay, salamat kaay sa inyong pagpangmusta. Okay ra gyud mi diri, malipayon nga giubanan sa Ginoo. Si Anthony si Isok, good evening pastor, God bless always. So, salamat kaayo. Cherry Me Mumuhanas, watching from Upper Mainit Malungon. Ay, salamat kayo sa inyong pakiguban. Si Alec Castellon, request kog song Makalangit Pastor Gideon Ligtas. Sige. Si Joy Publicio Paradiro, amin, good evening pastor, watching here in Pagadian City. Musta mo dihas Pagadian? Dios magpadayon pagpanalangin ug pagtagbo kaninyong tanan. Si Maria Hilin Hamil Ngoho, maayong gabi pastor, salamat naka-live na pod ka. Pastor, gabi rako nagtabantay kung mag-live na ka. Happy New Year sa tanan from Dawis, Bohol. Ay, salamat kaayo. Si Lynn Amigo, good evening pastor, musta mo diha? God bless your family. Upol Bisamis Oriental, salamat kaayo sa tumakig so na dis Bisamis Oriental. Si Bong Gigano, maayong gabi. Unsa man ang ibalos ko sa Dios sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili ka bayran sa salapin ni bulawan.
ang kinabuhi ko. Maayong gabi ni Nel Ricabo. Maayong gabi ninyo diha. O pwede request song song Langit ang Hinungdan sa akong pagkabago. Sige. Maayong gabi Pastor Dili Lipay Judmi. Dili Lipay Judmi nimo nagpasalamat mi sa Ginoo kay makapaminaw na pod sa pulong sa Ginoo. Mabusog na pod sa among espiritu Pastor. Salamat kayo. Sige no, daghan pagyud kaayo ang mga nag-message dire. Kay ako nang basahon kung napay panahon. Oras sa to nga programa alas 7:29 na sa kagabion. Ako sang katahon ang awit nga gi-request dire nga si Kristo nagpakatao. Niya lubat man. Okay ra di ay. Okay, dunay gi-request diri mga kigsunan nga si Kristo nagpakatao niya dito sa cross o pulong mo kinabuhi ko. Ako nang awiton alang sa to mga kigsunan nga naghatag yung panahon sa pag-request ni ining atong programa. Diri sa atong programang pulong mo kinabuhi ko. Si Kristo nagpakatao. Kristo nagpakatao, namatay sa Kalbaryo, og ang tanan nga motoo dili hukman sa impierno, og ang tanang salika niya may kalipay og kasadya, ang kakapoy og kalisdanan kining tanan mga hanawla. Suot-suot sa kasagputan, saka-saka sa kabukiran, pasandok sa mga karga, kay si Kristo ang iwalita. Kung matapos ning tanan, kitang tanan pagagantihan, sa kahagog pagbuhat ning kalibutan. Walay makapahimula kanato sa pagpangalaga, bahaulan ang tuson lang, subay-subay sa kasapaan, apan dito sa unahan kalagkan nimo gianda, dad-a sila sa pagtuo ang manluluwas nga si Kristo. Suot-suot sa kasagputan, saka-saka sa kabukiran, basan lugdo sa mga karga, kay si Kristo ang iwalita. Kay kung matapos ning tanan, kitang tanan pagagantihan, sa kahagog pagbuhat ning kalibutan, sa kahagog pagbuhat ning kalibutan. Si Kristo nagpakatao mga kaigsuonan before ang bagong tuig. Noon ang uban mga kaigsuonan moingon nga nataw si Ginoong Hesus mga kaigsuonan sa siguro sa Septembre or sa Oktubre. Ang uban pod moingon sa Enero. Pero ang importante mga kaigsuonan, naagyoy na tao. Wala man tuod mga igsuon giklaro sa Biblia ang pitsa, apan ang giklaro diha danoy na tao. So libre ang tanan. Kung unsang bulana nato sa ulogon ang pagkatao ni Ginoong Hesus. Pwede og Enero. Pero lahi sad kaayo mga kaigsuonan nga sa ulogon nato ang pagkatao ni Ginoong Hesus nga
pagkatao ni Ginoong Hesus sa bulan sa Pebrero nga ang kalendar mga kaigsuonan ang giila diha sa kalendar or gitawag kana bitaw nga giusahan nga pagsaulog sa pagkatao ni Ginoong Hesus Disyembre man. Pero ang uban makiglalis, ang uban maglalis, ang uban pod magsigi og kana bitang pagpakisayod unsag yung bulana. Pero importante mga kaigsuonan, dunay natawo. Og ang natawo mangluluwas. Magpanalangin kana tong tanan. Mao na nga before ang bag-ong tuig mga kaigsuonan sa matag tuig, kanunay nato nga gilabas, kanunay natong girinyo, gihandom, gisaulog ang pagkatao sa atong mangluluwas. Niya kay tuig naman mga kaigsuonan, bag-o namang pung tuig. Muna nga padayon gyud natong sa ulogon ang pagkamaayo sa tumboy nga Dios. Dugang awit makalangit nga gi-request dito sa cross o niya ako day nang pasundan og awit makalangit nga ang pulong mo kinabuhi ko. Kanimo lamang kami mo simba, kanimo lamang kami mga alagad, ka ikaw ang gipadala sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Daghang mga katawhan, relihiyon ang pinagbatukan, apan ang imong pulong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Karon kami ania, kami nagkaiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Ang kaluwasan nga naangkon ko, ang kaluwasan nga naangkon ko.
butang may katapusan, mahanaw ang tanan, isa kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabilin ng pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako dadon sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo naligon ko, sa pulong mo nabago ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo gamhana, nagtudlo sa tanan, katawhan mo giandam, wanay laing gabayan pa. Ang Biblia kumpleto na, nga akong buhing giya. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo ligon ko, sa pulong mo nabago ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Way makalabaw kanin mo, Jesus, way makatupong sa ngalan mo, Diyos. Yung pulong mo kinabuhi ko, way makalabaw kanin mo, Jesus, way makatupong sa ngalan mo, Diyos. Kaya ang pulong mo kinabuhi ko, kaya ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Akong awiton mga kigsonan, akong isumpay ang awit Makalangit Makapahulay. Usa sa mga awit nga gihatag sa Ginoo sa atong programa aron pagpahinumdom sa matag usa sa atong kinabuhi nga dunay Dios nga nagatiman kanato. Dunay Dios nga nagtudlo nagiya kanato sa tanang panahon mga kaigsuonan aron kita magmadaogon. Awit Makalangit Makapahulay.
kinabuhi Nunay nag-atiman dinhi sa kalibutan kitang ibantayan bisan sa kalistanan bisan sa katalagman ikaw o ako nakalaban ang kinabuhi dunay nag-atiman dinhi sa kalibutan kitang ibantayan bisan sa kalistanan bisan sa katalagman ikaw o ako nakalaban walay laing magbalantay giatiman pagyud kita kanunay kang Isus ikaw ako makapahulay kang Isus ikaw ako makapahulay ayaw usigi ayaw gyud sayangi ang nagsakripisyo nga ikaw mabag-o kay ikaw gigiyahan o gitunluan aron makapuyo sa kalangitan walay laing mangpanantay giatiman pagyud kita kanunay kang Isus ikaw ako makapahulay kang Isus ikaw ako makapahulay usa padayon ta sa pangalagad niya sa pasimba pagkahios sa kita dili na to kalimtan magtinabangay kitang tanan buhat nga maayong kita gantihan walay laing magbalantay giatiman pagyud kita kanunay kang Isus ikaw ako makapahulay kang Isus ikaw ako makapahulay kang Isus ikaw ako makapahulay Dalaygon ng Dios magapanalangin ka natong tanan awit makalangit Jesus salamat. Dunay mga mensahe nga dili na nako matagan og pagtagad. Mga mensahe diri nga miabot diri sa ato nga programa medyo taas-taas og daghan na gyud no. Sige. Pero moadto ko sa pinakatumoy siguro mas daghan gyud siya ay kay gyud ma. Oh. Okay, keep safe everyone. Ikan ng virus. Sige. Ato na ta mga kaigsuonan sa mga mensahe sa Ginoo. Kaya ato karong patalinghogan sa ato nga panag-uban. Nga torong pagkahisgutan mga kaigsuonan dako kay ni siya og kabahin sa ato ang pagsugod sa tuig nga gidugang sa Dios atong kinabuhi. Unsaon pagsugod
pagtikang sa bagong tuig nga puno sa panalangin sa Ginoo. Ibinigay mo ang Ikaw ug ako mga kigsuonan nakasinati na sa kalisod. Pero taliwala sa kalisod, diha sa kalisod na adiha ang panalangin sa Ginoo. pag-ibig Kay tungod sa kalisod mga kigsuonan, diha nato makit-an ang milagros Ginoo. Diha nato mapasidunggan ang Ginoo. Labaw sa tanan diha nato mapahinumduman ang atong kaugalingon nga dunay Dios nga nagatiman. pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Ato ro nga hisgutan mga kigsuonan ang mga pamaagi o mga gikinahanglan nga ato ang bantayan sa ato ang pagtikang sa tuig 2025. Daghan ang mga mensahe nga gibutang sa Ginoo sa tong kasing-kasing. Daghan ang mga pagtulun-an nga ihang gisalig kanato nga iyang mga katawhan. Daghan ang mga mensahe nga naghari sa tong kasing-kasing. O kining tanang maong mensahe giya sa Dios. Dili dapat ipadaplin, dapat tipigan o ikinabuhi. Ako nagtuo nga sa inyuhang pagsugat sa tuig nga gidugang sa Dios sa kalibutan, dunay mensahe ang Dios nga inyong nadunggan. Dunay mga pulong nga nagpahinumdum kanato nga kung unsa man ka-successful ang atong kinabuhi sa milabay nga mga tuig, kining tanan tungod na sa planos Ginoo. Gipasinati ka, gipasinati ko, gipasinati tang tanan tungod sa planos Ginoo. Ang plano sa Dios nganong iya tang gipasinati sa iyang mga panalangin aron ato siyang mapasidunggan, aron ato siyang mapasalamatan, aron ato siyang maalagaran sa tanan nga niya kanato. Kining tanan naay rason ang Dios. Kung unsa man ang panalangin sa Dios sa milabay nga mga tuig mga kaigsuonan, labaw na nga dunay panalangin nga giandam ang Dios sa tuig nga gidugang sa Ginoo kanato. Ato lamang hinumduman mga kaigsuonan nga kung unsa man nga mga sitwasyon o asa man dapit kita nagpalampuson, atong hinumduman kanang tanan pagbuot sa Dios. How about sa mga pagsulay? How about sa mga kalisdanan? Dunay mga pagsulay o mga kalisdanan mga kaigsuonan nga tipik sa plano sa Ginoo sa kinabuhi sa tao. Kay dili man ta malig-on, dili man ta mamulda kung dili ta makaagig mga pagsulay. Kumbaga dili ta maumol kung di ta kaagig kalisod. Diha sa kalisod, diha sa mga pagsulay, damor ta makakaton diha sa atong pag-alagad sa Dios. Ang tao nga damor makakaton, damor siyang magkatabang sa mga tao. Damor siyang magkatabang sa iyang pamilya. Labaw sa tanan, damor niyang matabangan ang iyang kaugalingon aron mahimong masinangkapan sa takna nga siya moatubang sa Dios. Sa milabay nga makaingon tang Disyembre o tuig, ilabi na gyud sa bagong tuig, pagsud sa bagong tuig, atong mabalitaan nga dunay mga tao nga nakalas. Dunay mga tao nga nawagtangan og kinabuhi dili tungod sa pamaagi o planos Ginoo, tungod ra pod sa pagka kanabitang tungod ra pod kay nawad-an og giya. Dunay vlogger nga namatay tungod sa iyang pagpabuto. Doon na po'y mga matagkaroon og unya ato madunggan nga mga balita diha sa social media, even sa radio, sa TV, mga igsuon nga dunay kinabuhi nga nakalas.
sa pagsud gyud sa tuig 2025. Makaingon ta mga kaigsuonan nga malipayon ta apan sa pamilya nga nahingtungdan masulubon sila. Makaingon ta mga kaigsuonan nga ampinganan kayong kinabuhi. Kay dili ni nato magamit sa katuyuan og plano sa Ginoo nganong gibuhat ta niya kung dili nato ni maampingan. Dili sad nato ni maampingan mga kaigsuonan kung dili ta magpakabana sa pulong sa Dios diha sa balaang kasulatan. Kay ang pamaagi o makatabang nato aron maampingan nato ang atong kaugalingon ang Biblia ra gyud. Ang pulong sa Dios mao ni dapat itudlo sa simbahan. Mao po nay dapat kana bitang makatuna nato sa panahon nga mosimba ta sa Dios, sa panahon nga mo sakripisyo ta, mo adto tag simbahan, mo adto tag tigumanan, mo adto tag balay, ampuanan mga kaigsuonan kos Ginoo. Usa sa atong gitinguha mga kaigsuonan ang pag-adtog balay alampuanan kana gyud makakaton ta. Makakaton ta sa pamaagi sa Dios. Kay diha sa pamaagi sa Dios puno gyud na sa saad sa Dios. Kung dili ta maglakaw sa pamaagi sa Ginoo mga kaigsuonan, dili nato masinatian ang iyahang mga saad. Dili ta kasinati sa iyang mga saad. Now to hinumduman mga kaigsuonan diha sa Ginoo puno tas kalipay. Mapuno tas kalipay bisan kung naay mga pagsulay. Kini gidasig kanunay mga kaigsuonan sa mga alagad sa Ginoo nga nahiuna kanato nga matinud-anon sa ilang pag-alagad sa Ginoo. Usas angay nato karong hinumduman mga kaigsuonan nga sa matag karon og unya, matag adlaw, matag simana, matag bulan og matag tuig, ilabi na sa tibuok tuig nga gidugang sa Dios sa atong pagpuyos kalibutan. Atong hinumduman matagtak na nag-uban ang Dios. Sa matagtak na, sa matag oras nag-uban ang Dios. Ang pag-uban sa Dios mga kaigsuonan dili aron uyonan ta. Atong hinumduman mga kaigsuonan, giubanan ta sa Dios, pinaagi sa pulong sa Dios, pinaagi sa balang espiritu, dili aron uyonan ta, kundi aron giyahan ta. Usas angay natong susihon kung andam batang magpagiya. Andam bata mga kaigsuonan magpagiya sa pulong sa Ginoo. Kay kung andam ta mga kaigsuonan sa pagpagiya sa pulong sa Ginoo, dili ta angay mabalaka sa unahan. Dili ta angay mga kaigsuonan maghunahunag dili maayong mga panghitabo. Kanunay tang positibo. Kay diha sa pagkapositibo mga kaigsuonan, makapasalamat ta sa Ginoo in 100%. Dili ta makapasalamat nga kulang, kundi makapasalamat ta nga insakto kayon ang atong paghalad kaniya. Kung nadawat nato nimo ang panalangin sa Ginoo nga iyang gisaad sa tuig 2024, mas madawat nato ang panalangin sa Ginoo kung atong i-apply kanunay ang pamaagi ni Kristo. Now mo ni ato rong hisgutan mga kaigsuonan usaon pagsugod pagtikang sa bag-ong tuig nga puno sa panalangin sa Ginoo. Kung arita sa pagtuon pag-eskwela mga kaigsuonan, unsaon pagsugod diha sa pag-eskwela, una gyud diha pagpangandam mga materyales, ang mga ginikanan muandam gyud sila og mga materyales or mga galamiton sa ilang mga anak. Mga uniform, mga bag, mga notebook, mga gikinahanglan sa mga estudyante pagsud sa klase. Ikaw ug ako, sa dihang musud ta sa tuig nga gidugang sa Ginoo, dapat andam ta. Andam ta. Andam ta mga kaigsuonan sa tanang panahon. Usas makatabang nato aron makaandam ta, atong ibutang mga kaigsuonan, ang atong kaugalingon, walay laing makatabang nato kundi ang Ginoo. Walay lain nga makatudlo nato or walay lain nga
kana bitang makahatag natog kaalam, makahatag natog kahibalo, makatagbo sa unsay atong gikinahanglan ang Dios lamang. Sa mas usa ka estudyante aron naa say kadasig sa pagtungha ug pagtuon ug pag-adto sa eskwelahan, iyag yung ibutang sa iyang kaugalingon nga sa iyang pag-adtog simbahan dito siya makakaton. Kung unsa may atong nakatunan sa may labay nga mga tuig, dapat mas labaw ta kaandam nga magkat-on sa tuig 2025. Kaysa matag tuig mga kaigsunan, kung imong lantawon, lailahi ang mga challenges, lailahi ang mga kanang giatubang nato. Wala ta masayod kung unsa ang mga panghitabo sunahan, pero dunay gisugilon nato. Gisugilon ang Dios nato. Ingon siya nga, dili ko kamo biyaan, dili ko kamo talikdan, dili ko kamo pasagdahan, ni ako aron kamo makabaton og kinabuhing madagayaon. Lamang ang gikinahanglan nato ang pagpaminaw ug pagkat-on. Kay ang balang espiritu nga gibilin sa Dios, nga gihatag sa Dios, mutudlo nato magpahinumdom kanatong tanan sa mga pulong sa Dios nga maoy atong gikinahanglan sa pagpuyo sa kalibutan. Diha sa pagpuyo sa kalibutan mga kaigsunan, doon na gitay buluhaton. Doon na tay buluhaton sa matag kaugalingon natos Pinoy-anan. Kumbaga doon na tay mga obligasyon. Ang obligasyon sa amahan, lahi sad ang obligasyon sa inahan. Ang obligasyon sa mga anak o sa mga ginikanan, lahi-lahi. Pero kanang tanan, mga kaigsuonan, gitagaan kanabitang katumanan, kalampusan sa Dios. Lamang, masinatian lamang ni sa tao, mga kaigsuonan, ang kalampusan kon sa iyahang pag-alagad nagsubay siya sa mensahe o sa mga pamaagi sa Ginoo. So muni ato karong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan sa ato karong panag-uban. Saon aron pagtikang pagsugod diha sa pamaagi sa Ginoo, sa panalangin sa Ginoo. Atong hinumduman mga kaigsuonan, walay laing makahatag natog panalangin, ang Dios lamang. Walay lain nga makahatag nato og kanang kadaugan, kalampusan, kundi ang atong Ginoo lamang. Siguro moingon ang uban, akong trabaho pastor, mo'y naghatag nako og panalangin. Ang trabaho o kanang mga negosyo, abilidad, mga talento, hiyas ug uban pa, mga instrumento na siya. Pero wala magpasabot mga kaigsunan kung wala na dili nimo maangkon ang panalangin. Kay daghan kay pamaagi ang Dios. Daghan kaayo ang pamaagi ang Dios. Muna nga dili gyud nato patuohon atong kaugalingon nga kung gipanalaginan ta, dili nato patuohon nga tungod na sa atong trabaho o tungod na sa atong pagtrabaho o tungod na sa mga atong mga talentong hiyas ug uban pa. Tungod gyud na sa Ginoo. Mga igsuon, ang tanang panalangin maespirituhanon, bisan sa financial, material ug uban pa, kanang tanan gikan gyud na sa Dios. Gihatag gyud na sa Dios kay iyan ang saad. Lain-lain man ang mga instrumento nga gigamit ang Dios mga kaigsuonan, pero dili nato kalimtan nga wa tay laing dapat pasalamatan. Wala tay laing dapat pasidunggan. Siguro dunay mga tao nga gigamit ang Dios para matagbo ang tanan nga imong gikinahanglan. Dili gipasinati na sa Dios, gigamit na sa Ginoo, dili aron daygon nimo ang tao, kundi dili damor nimong daygon ang Dios.
Kay the more nimong daygon ang Dios mga kaigsunan, katong tao nga gihimo niyang instrumento nga matagbo ka, panalanginan to niya pag-ayo. Balusan to. Matud pas Biblia, dublihon, tinantan, pinaawas ang panalangin nga idugang sa Dios ngadtos mga tao nga nahimong instrumento aron matagbo ang imong panginahanglan. Mao bitaw nang ang Dios mga kaigsunan nagbili na og pamaagi, even saad mga kaigsunan nga bulahan ang naghatag. Kay katong naghatag mao toy gigamit ka instrumento aron ang tanang gikinahanglan tagbuon. Atong hinumduman mga kaigsuonan nga sa ato ang pagsugod ug pagtikang sa tuig nga gidugang sa Ginoo sa atong ginabuhi. Una gyud natong hinumduman nga mao'y pinaka-importante nga dili nato kalimtan, mao ang pagpangita sa giya. Kanang giya. Unya walay laing makagiya nato. Walay lain mga kaigsunan makagiya. Ang Dios, ang balang Espiritu, ug ang pulong ni Kristo. Dapat diha ta magpagiya sa pulong sa Ginoo. Natong hinumduman sa gihapon sa mga ninglabay nga mga tuig, sa tibok kalibutan duha ra gyud ang pulong nga angay natong pilian. Pulong sa Dios, pulong ni Satanas. Pulong gikan sa kahayag, pulong gikan sa kangitngit. Pulong nga modala nato sa kadaugan, pulong pod nga modala sa taos kapildihan. Pulong nga modala sa gingharian sa Dios. Pulong sad nga modala ngadto sa impierno. Ug ikaw ug ako gitudloan tas Ginoo kung unsaon pag-ila sa pulong nga gikan ni Kristo. Importante mga kaigsuonan nga sa pangita o sa paghulat nato sa gisaad sa Dios nga panalangin, maugyod ang pagpangita sa giya ug pabor sa Ginoo. Kining pabor mga kaigsuonan, ang uban mo ingon nga talagsa ra kay na sinatian ako Pastor Gideon kanang pabor. Kamo ingon tang pabor mga kaigsuonan kana bitang wala nimo tinguhaa, wala nimo kana bitang wala kay nimo panlimbasogi, pero ikaw mo'y nakadawat, pabor kayo. Pero usas mga gikinahanglan mga kaigsuonan aron ang pabor sa Dios naa nimo, mao gyud ang pagpabilin niya. Sa muni ato karong hisgutan mga kaigsuonan ang mga pamaagi aron makasiguro ta nga nagtikang ta sa panalangin sa Dios sa tuig nga gidugang sa Dios atong ginabuhi. Arita sa kang David mga kaigsunan, ato kunong tan-awon ang kang David sa Biblia. Kundo na mo'y Bible diha, ablihi ang kanabitang mensahe sa Dios nga atong makit-an sa kinabuhi ni David. Diha sa Salmo 103, 103. Ato kuno ng tan-awon diha mga kaigsunan ang mensahe ni ining maong kapitulo. Kini gitaytulan ang gugma sa Dios. Kumingon na ganing gugma sa Dios, wa nay makalabaw pa ana. Kung ang tao gani nahigugma sa anang tawhana, dili siya malipay kung kanang tawhana mapasagdan. Even ikaw, ako, kita, kanang atong gugma sa atong mga anak, dili nato matugutan nga mapasagdan nato sila. Kinsa ba ang tao nga dunay gugma? Diba katubang mga tao nga tinud-anay nga nagatiman? Ang Dios mga kaigsuonan, dili na sa pulong lamang ipasinati ang pulong gugma, kundili sa kahimtang, sa tanang dapit sa atong ginabuhi.
gipasinati sa Dios kining gugma. So ato ning tan-awon mga kaigsuonan, ingon dinhi sa bersikulo 1, dayga ang Ginoo o kalag ko. Ang tibuok kong pagkatao nagdaig sa balaan niya ngalan. Dayga ang Ginoo kalag ko, ug ayaw kalimti ang iyang pagkamaluluyon. Gipasaylo niya ang tanan kong mga sala, ug giayo niya ang tanan kong balatian. Nindot ta. Atong pakpakan gano ang Ginoo mga kaigsuonan. Imagine na, sa tibuok tuig 2024 hangtod na sulod na ta nitikang na sa tas tuig 2025, walay balatian nga wala ayuha. Daghang mga balatian nga giayo sa Dios. Dili lang sa pisikal. Siguro ang uban mo ingon, pastor, naapa ko'y balatian sa pisikal. Pero wala magpasabot nga wala kaayuha diha sa imong espiritu anong bahin. Labi na sa atong emosyonal. Na atong tan-awon mga kaigsuonan, giluwas ako niya gikan sa lubnganan. Wow, no? Ang tod karon mga kaigsuonan, maka-smile pa ta. Sa kadaghan mga peligro nga atong naagian sa tuig 2024, mga kaigsuonan, gipakita sa Dios sa ato karong panag-uban nga nag-uban gid siya. Kay naka-smile gyapon ta. Paglabang pa lang namo dito sa Negros mga kaigsuonan kus Ginoo, mura man og mo kuan na mo kiling ang barko. Ya kining talagsar kay tang makasakay barko. Kanang lansa diha mag-agian sa kanang mulabang diha sa bato og kampi. Talagsar man kay tang makakuan makasakay taon. Murag ang ako ang kauban akong asawa murag mi aksyon na og kabalaka. Kay ni action man og kanang kiling yun. Unya kiling na pod, kiling na sad. Unya ni singgit na pod ang mga tao diri sa likod. Unya madala man ka kung naay mo singgit. Kalma ra sad mi. Ako kuwarag yung gikalma akong kaugalingon. Kay mura og kana bitawng makulbaan mang pugkag samot. So daghan kaayong mga peligro nga atong nagian. Pero dihas peligro mga kaigsuonan diha gipamatud-an sa Ginoo nga nag-uban siya. Nga ikaw ug ako gihigugma gyud niya. Dalaygon ang Dios. Daygon nato ang Dios mga kaigsuonan. Mo na ingon si David, giayo niya ang tanan kong mga balatian, giluwas ako niya gikan sa lubnganan, o gipanalanginan ako sa iyang gugma ug kaluoy. Gibuhong niya ako sa mga maayong butang aron magpabilin akong batanon og kusgan sama sa agila. Kay ang tao mga kaigsuonan gibuhat para mo daig sa Dios. Gibuhat para mo alagad sa Dios. Nagkinahanglan tag kusog. Nakit-an og nasayran na sa Dios. Mga kaigsuonan, kabalo mo mga kaigsuonan. Si David, kung imo lang tan-awon ang kinabuhi ni David, makapila na kaagig kanang kakuyaw, kumbaga gaungaw sa kamatayon. Ang uban nga mga mensahe gani ana naglatay sa usa ka lanot ang kinabuhi kanang kumbaga maputol wa na gyoy sirba bitaw. Pero inana man ang kinabuhi ni David, wala man tuod say mga gingharian nga pwede niyang taguan. Wala na say mga gingharian or mga amigong mga hari nga pwede siyang mangayo og tabang mudangop. Wala na yung makatabang niya. Gani kung imong tan-awon ang Salmo 23, gilibutan na sa kaaway. Pero diha sa atubangan sa mga kaaway, damor niyang nakitaan ang pag-amuma sa Dios. Damor niyang nasinatian ang gugma sa Dios. Ingon siya diha sa Salmo 23, gitagaan mo akong pagkaon atubangan sa akong mga kaaway. Kung ato nang masinatian sa may aging tuig, damor nang masinatian nato sa tuig 2025. Lamang ang gikinahanglan mga kaigsuonan,
ang gikinahanglan aron masinatian nato ang gugma sa Dios, ang pag-atiman sa Dios, ang paggiya sa Dios, ang pagproteksyon sa Dios, ang tanan nga gisaad sa Dios. Damor nato ning masinatian kon kanunay tang magdaig sa Ginoo. Kabantay mo? Ang mga alagad sa Dios kaniadto, ang mga katawhan sa Dios, that time Moses, kung naay gubat mga kaigsuonan, aron magbadaogon sila sa gubat, daigon ra gyud nila ang Dios. That time ni Jehoshaphat, that time ni Gideon, kanang nas maghukom. Kung imong tan-ahon mga kaigsuonan, the more silang magdaig sa Dios, the more silang magpasalamat sa Dios, magpasidungog sa Dios, the more ang Dios maghatag og kadaugan. Si Daniel, taliwala sa langob sa kamatayon. Kay walay tao nga di mamatay kung mahug dito sa langob sa leon. Pero sa dihang nagdaig si Daniel, gitambog sila sa linaw, di pa to linaw nga kalayo, hudno. Gitambog sila nga nagdilaab nga kalayo, o niya gipakusgan pagyud, gipainit pagyud pag-ayo. Murag time 7 man siguro ang kainiton. Pero sa dihang nagdaig sila sa Ginoo, wala sila masunog. Muna si David, nahimong instrumento sa atong kapanahonan karon ang iyang nasinatian. Gusto sa Ginoo nga sa atong pagsud ug pagtikang sa tuig 2025, mitikang tas panalangin sa Ginoo. Wala ta mutikang sa malas, mitikang ta mga kaigsuonan sa panalangin. Aron makasiguro ta nga ang atong gitikangan panalangin sa Dios, dili na to kalimtan ang pagdaig sa Dios. Ayaw kalimti ang pagdaig. Ayaw kalimti ang pagpasalamat. Ayaw kalimti mga kaigsunan ang pagdaig sa pagkamaayos Ginoo. Muna ingon si David, o kalagko daig ang Dios. Kay usahay manggod. Ang tao manggod mga kaigsunan, kung makabantay lang yun ta, kulang na kayo og pagdaig. Labi na sa sitwasyon nga dunay problema. Labi na sa sitwasyon nga dunay mga giatubang nga mga problema sa relasyon. Kasagaran mga kaigsuonan, sa relasyon man magkaproblema. Labi na sa panahon sa katapusang mga adlaw. Nganong mo ingon kung si relasyon magkaproblema? Kini gipakita sa Dios sa ako ang pagpamalandong niini. Pinaagi kang Pablo. Kaysa katapusang mga adlaw, ingon si Pablo manggod, lisod na kayo ang panahon. Ang mga tao maghuna-una lang sa kwarta o sa ilang kaugalingon. Kabantay mo, kasagaran sa taong way Ginoo, dili ni mo maduulan eh. Ang taong walay Ginoo, gahi kayo na nga duulan. So diha magkaproblema kasagaran ang tao sa relasyon. Kay maghuna-una raman ang tao sa ilang kaugalingon. Wala na sila'y paghuna-huna sa buluhaton sa Dios. Gani, dunay mga tao, mga kaigsuonan nga gihikawan na nila ang Dios. Ug wala sila kabantay nga damor nilang gikukod ang kalibutan, damor silang hikawan sa kalipay. Kabantay mo nga damor tang mabisis kalibutan, damor hinuon tang way kalinaw, walay kalipay. Inyo ba nang nasinatian? Dapat dili na nato na pwede natong sination pa. Usas mga problema mga kaigsuonan sa kinabuhi sa tao kanang way panahon sa Ginoo. Maog yun ay nakapakulang sa kinabuhi sa tao. Pero kung ang tao tinud-anay nga dunay panahon sa Ginoo, diha sa
maikaingon tang panahon sa makahatag nato, mahatag nato nga panahon para sa Ginoo, naag yun ang mga pagdaig, naag yun ang mga pagpasalamat. Kay kung moingon tang muhatag tag panahon sa Ginoo, unya sige ra tag pangayo, panahon na nato. Ang ato rang kaugalingon anak mo gihatagag panahon. Lord, tagay ko, Lord, panalangini ko, Lord, tagbo ako. Wala naman lang mo ingon, Lord, pagkamaayo mo, pagkamatinud-anon mo, sa kadaghang mga pagsulay, sa kadaghang mga katalagman, karong tuiga, karong taknaa, naapa ko'y gininhawa. Naapa ko'y gininhawa nga akong magamit sa pagdaig nimo. Naapa ko'y kinabuhi nga akong magamit sa pag-alagad nimo. Mga igsuon, daghang kay mga tao ron nga adunahan, kwartahan. Pero ang gininhawa gamay na lang. Manay kalipay. Pero bless kayo ka. Bless kayo ko. Bless kay tanan. Ngano man, nagdaig ta sa Dios. Nagpasalamat ta sa Dios. Si Pablo mga kigsunan, taliwala sa kalisod, taliwala sa mga kanabitang challenge. Usahay manggod mga kigsunan ang tao maka kanabitang makarason mo ingon dayon nga di ko kasimba pastor kay naamang ko'y problema. Di ko simba pastor kay na ako'y giapas, may na lang naghingawat ko. Kulang kayo ang tao. Pag ila, who is God? Kinsa ba ang Diyos? Ang Diyos mga kaigsunan siya itagihas tanan. Makahatag siya sa mga butang nga imog yung gikinahanglan. Kabalo siya kung unsa gyud ang atong gikinahanglan. So importante mga kaigsunan sa ato ang pagtikang sa tuig nga puno sa panalangin sa Dios. Dili nato kalimtan ang pagdaig kanunay sa Ginoo. Kung unsa may mga pagsulay, mga kalisdanan nga atong nasinatian sa miaging tuig, wala na to. Ato na tong gitalikdan. Ato na tong gikalimtan. Kung nakay kalisod sa imong pamilya, tungod sa imong pamilya, sa imong kaila, sa imong mga barkada o sa mga tao, kalimti na to. Ayaw to dad-ah. Ayaw ibilin ang imong kaugalingon sa mga panghitabo nga di makatabang sa imuha, aron makadaig ka sa Dios. Kay kanagong mga panghitabo kung imong ihatag ang imong kaugalingon sa mga kanabitang mga panghitabo dihas inyuhang pamilya or sa imong mga higala, kaila nga nakapasakit sa imuha or nakapabugat sa imuha unya imong ihatag ibilin ang imong kaugalingon, dili man gud kakapadayon ana. Labos sa tanan di kakadaig sa Dios. Di ka kapasalamat sa Dios. Nga ang pamaagi di ay nga ang pamaagi mga kaigsuonan ra ba nga naatas panalangin sa Dios, kana ra yung pagdaig sa Ginoo. Kabantay mo sa giingon ni Jesus, tanawa kuno ang mga langgam. Wala sila magpugas, wala sila mag-ani. Pero nag-awit nga malipayon. Giatiman sila sa Dios. Unsa pa kamo nga labaw pas mga langgam, kumbaga gitudluan taon saon pagpugas. Gitudluan taon saon pag-ani. Labaw tang atimanon sa Dios kay wala taniya pasagdahi. Gitudluan man taon saon pagpugas. Gani ang mga langgam nga wa gani tudluay unsaon pagpugas. Wala sila magpugas, wala sila mag-ani. Giatiman manggani sila sa Dios. Nya ingon si Jesus, unsa pagha kamo nga labaw pa mo mga langgam? Unsa may diferensya sa tao og sa langgam? Ang tao gitudluan unsaon pagpugas. Gitudluan unsaon pagtanom aron dunay anihon. Labaw nga giatiman ang tao kaysa mga langgam. Ya ngano mabalaka man ta. Usas mga babag rabas pagdaig kanang kabalaka.
Kung kanunay kang mabalaka, pagpa-eskwela, kabalaka unsaon pag human sa imong mga tinguha, mga pangandoy, di ka kadayeg ana sa Dios. Kay mauna mangguna nimo. Nga malimtan na noon nimo ang pinaka-importante nga pamaagi aron aron maglakaw kas panalangin sa Dios ang pagdaig ra gyud sa Ginoo. Mao bitaw nang dili nato kalimtan ang pagdaig sa Ginoo sa unang adlaw sa matag semana. Before mosulod ang Lunes, Martes, Merkules, musuod una ang Domingo. Nga mao'y unang adlaw sa matag semana. Kay kung unahon ra gyud nato ang Ginoo, kung unsay atong gibuhat, buhatan sa ta. Kung giuna na tong Ginoo, unahon sa ta. Diba? Unahon ta. Pero kung nanghingawat ka, daghang mga Kristohanon, mga kaigsunan sa tuig 2024, kabalog yun nga ang Ginoo mo im panalangin, ang Ginoo di mo tiktik sa pagpanalangin. Unahon ang panalangin, dili ang tagiyas panalangin. Mga igsoon, dayga ang Dios. Ina imong tapad diha, dayga ang Dios. Pasalamati ang Dios. Manimba ta og mga adlaw. Manimba ta. Kay maunay pamaagi nga makasiguro ta nga nagtikang ta sa panalangin sa Ginoo. Kana mo ingon tang nitikang mga kaigsunan, kanang ni desisyon ta bitaw. Di man gutak katikang kung wa ta mo desisyon. Lahi man pud kay mo tikang ka unya lain ang nagpatikang nimo. Suway kunog lakaw mga kaigsuonan, unya lain ang mo patikang nimo, di ba? Mas matumba noong ka, di ka makabalanse. Dapat kung mudaig ka sa Dios, musimba ka sa Dios, imong desisyon, dili desisyon sa imong amo, desisyon sa imong asawa, sa imong bana. Nakasimba ko pastor, kay gipasimba gyud ko sa ako ang bana. Dapat imong desisyon. Ini mo tapad imong choice, imo nang pili, imo nang desisyon nga musimba ka sa Dios. Ayaw kalimti sa adlaw Domingo, nagulat ang Ginoo nga mudaig kaniya, muspasalamat kaniya. Damor nimo siyang pasalamatan, damor na to siyang pasalamatan, damor niyang i-release ang iyang saad. O walay saad ang Dios nga silutan ka, silutan ta. Ang saad sa Dios, panalanginan ta niya. Dapat lamang atong desisyon nga mutikang ta sa pagpangalagan, mutikang ta mga kaigsuonan dias pamaagis Ginoo. Kana manggong atong desisyon mo resulta gyud mo resulta gyud nagkalipay, dili mo resulta pagmahay, or dili mo resulta pansangil tungod mangguna nimo. Mga igsuon, diha sa paglakaw sa panalangin sa Dios, desisyon ang pinaka-importante. Desisyon. Speaking blessing mga kaigsuonan, dili lang nas material. Tananay. Spiritual, physical, financial, material, even ang provision mga kaigsuonan tanan. Giandam na sa Ginoo. Package na yan. Muna niingon ang atong Ginoong Hesus, paria ang Dios og pagkinabuhi uyon sa iyang kabuton. Unya diha sa pagkinabuhi sa kabubuton sa Dios, diha sa pagdaig, pagsimba, ayaw iagad sa mga tao or gidaghanon sa kanindot sa simbahan. Nga makaingon kang way lami ang akong pagdaig kay guba pa ni simbahan. Wa pa ko'y simbahan. Dili na maoy kana bitawng sukaranan aron mahatag nimo ang mga pagdaig sa Dios. Dili na maoy sukaranan or irason dapat mga kaigsuonan aron makadaig ta sa Dios. Kay kung imong lantawon si Pablo ug si Silas,
Gilugpitan ang ilang mga tiil. Ginapos ang ilang mga kamot. Gibutang sila sa pinakasuok nga bilangguan pero nakadaig sila sa Dios. Nakapasalamat sila sa Dios. Asa gayna na mabasa. Ato ko na ng lion sa Biblia be. Buhat kapitulo 16. Buhat kapitulo 16. Ang pagkapriso ni Pablo. Asa man ni magsugod ta. Nanudlo silag mga pagtulon na nga supak sa tubalaod. Okay. 22. Miapil ang mga tao pag nagmal kanila o gigisi sa mga opisyal ang mga bisti ni Pablo ug ni Silas ug misugo nga pabunalan sila. Moy na sinatian ni Pablo ug ni si Silas. Anang panahon na magtotoo ni sila. Magtotoo gyud si Pablo ug si Silas. Preyagod nato ba? Magtotoo. Aniya giklaro gyud dinhi gidagmalan sila. Kabalo naman taon say sitwasyon sa taong dagmalan. Unya gigisi sa mga opisyal ang bisti ni Pablo ug ni Silas. Ikisi perting. Grabe gyud. Pertig yung grabe Kung ato rang ipitsure out mga kaigsuonan, grabe oy. Gawas pa nga gigisi, misugo pag yun nga pabunalan sila. Usa mang klase nga bunal kaha. Nga bunog yun ang ilang lawas. Kumbaga, mga daghan gito silang mga pasa, kana mga lagom. Nya man nagngul-ngul dito. Magngut-ngut. Grabe no? Kita matunok ra gamay. Maistoryaan ra gamay. Di na mo simba. Di na kadaig. Unya mangayog panalangin. Lord, panalangin ni ko, Lord. Mga igsuon, mamalandong daw kuno ta. Ang tinuod nga tao nga takos angayan sa panalangin sa Dios. Katubitaw mga tao nga mudahig sa Dios nga walay kondisyon ang iyang pagdahig. Dili kay makadahig sa Ginoo kay nindot og simbahan. Makadahig sa Ginoo kay mauni naka-aircon. Mga igsuon, dapat ang ato ang pagdahig dili magbase sa sitwasyon, dili magbase sa panalangin, kundi sa gugma sa Dios. Muna niingon si David, o kalagko dayga ang Dios. Kalagko dayga ang Dios. Dayga ang imong Dios. Human sila bunali pag-ayo gibilanggo sila o gisugo ang gwardya nga kadaduhan pag-ayo ang bilangguan. Busa gibutang sila sa gwardya ngadto sa kinasuokang lawak. Gilugpitan o giakob ang gilugpitan sa giakob nga kahoy ang ilang mga tiil. Grabe no, tuwa pag yun sa pinakasuok. Dako maghisgot kag bilangguan nga pinakasuok, tuwa dito ang mga lumigas, mga kuting. Kaila mo mga kuting? Mga katul na dito. Hugaw na dito. Pero nya gawas pa ni ana kato mga bunog sa bunal, gidagmalan pagyud sila, gigisi pagyud. Mo kaingon tang dili komportable gyud ang ilahang sitwasyon. Dili sila komportable ba? Kabantay mo si Silas og si Pablo, gikan sila sa gibunalan, gidagmalan, gikisi ang ilang sinina, gibunalan pagyud sila. Dili gyud komportable ang ilang sitwasyon. Kumbaga daghang kay silang gibamati. Pero sa diha nga 25, sa hapit na nga tungang gabi, si Pablo og si Silas nagampo. Unsa ang ilahang kahimtang sa pagampo? Nag-awit og mga pagdaig ngadto sa Dios. Hallelujah. Salamat sa mensahe. Salamat, Lord. Dapat inaanay.
Dili kay gamay rang istorya, gamay rang makadungog og wali nga sakit, di na mo simba. Unsa man na? Nya, magsigig ingon, Lord, panalangin ni ko, Lord, tagbuag ko, Lord, protection ni ko, Lord. Wa man gani nimo mahatag ang pagdahig sa Dios. Wa man gani nimo buhata ang pagpasalamat sa Dios. Kuan man ko, Lord, napuno man ko mga pagsulay. Hilak-hilak na yun. Mga igsuon, dapat ang atong pagdaig dili agad nato sa kahimtang eh. Dili nato agad sa sitwasyon o sa mga pulong nga atong madunggan. Wa ko kasimba kay sakit ka itong wali ka miaging Domingo. Wa ko kasimba kay na gilibak ko. Mga igsuon, dili na maoy gipangita sa Dios. Dili na maoy kalipay sa Dios. Ang kalipay sa Ginoo para ma-release niya ang panalangin niya iyang giandam sa imong kinabuhi. Dayga siya sa tanang sitwasyon. Sa tanang panahon, bisan asa, dayga siya. Dayga siya bisag ikaw raw sa. Pwede kang magkadaig, pwede kang magdaig sa Dios kanang ikaw raw sa. Ayaw pag-agad og tao. Ayaw pag-agad og building. Ayaw pag-agad unsa may imohang ay dapat ita mga kondisyon eh. Mga igsuon, hinumduman nato nga kung giatiman ta sa Dios kaniadto, damurtang atimanon kung makadaig ta niya. Lord, maayo kayo ka. Hatagi ang Ginoo sa imong panahon. Ayaw ihurot tanan imong kusog sa kabisi sa imong trabaho. Kay kaning atong kabisi mga kaigsunan kini atong kagugihan di ni magsilbi kung walay panalangin sa Ginoo. Unsa giingon ni Solomon? Dili makalabaw ang kakugihan sa panalangin sa Dios. Tagaan na po nato og time si Lord. Pwede ka makadaig sa imong higdaanan, makaawit. Lisod mo pod kaayo mga kaigsuonan nga madasig lang ta nga modaig sa Dios kung naka social media. Magdaig ko ron kay naay kamirang naglantaw. Magpasalamat ko ron kay naay kamirang naglantaw. Makit-an ko sa mga tao. Dili na maoy gikinahanglan nga buhaton. O dili na maoy gitudlo sa Biblia. Ang gitudlo ni Jesus, sulod sa imuhang kwarto, sirhi ang imong kwarto, imong pultahan. Pagampo sa Dios nga dili nimo makita. Kay siya mo ganti sa gibuhat sa imong siya mo ganti sa imuhang pagbuhat sa tago. Sunod mga kaigsunan, nakadaig na kanunay sa Ginoo. Yes, nakasimba ka. Yes, nakadaig ka sa Dios. Nalipay ang Dios. O girilis na niya ang panalangin. Pero dili na nimo madawat ang girilis sa Dios nga panalangin kung dili ka musubay sa iyang giya. Importante mga kaigsunan, giya sa Dios. Ang tanan mo yung giya. Sunod nga mga pamaagi mga kaigsunan, giya. Yes, nagdaig na ta sa Dios. Nagsimba na ta. Nagsimba ta sa unang adlaw sa matag simana. Unang adlaw sa matag simana. Gidaig na to ang Dios. Gipasalamatan na to ang Dios. Gipasidunggan sa walay pagpangumpara. Sa walay kondisyon. Dili kay mo ingon nga isa gyud ko makadaig kung na ako'y bag-ong karsones. Murag makadaig gyud ko ani kay bag-o kog relo. Dili na maoy gihulat sa Ginoo. Kung nakadaig na ta mga kigsunan, girilis na sa Ginoo ang panalangin.
Dili sad na mo abot nimo kung dili giya sa Dios ang imong gipangita. So importante pangitao na to ang giya sa Dios before ni mahitabo. So importante kaayo ang giya sa Dios. Ang giya sa Dios mga kigsunan, moabot lang na sa tao nga kanunay na minaw sa Ginoo. Kanunay na ay panahon sa Dios. Bless kayo ang tao nga dunay panahon sa Dios. Bless kayo ang tao nga dunay panahon sa pagpakigsulti sa Dios. Manaamay mga tao diha sa simbahan, wala may mga tao sa simbahan, dapat ready ta nga maminaw sa Dios. Ako nagtuo nga, giayo sa Ginoo ang imong kasing-kasing. Giayo sa Ginoo ang imong una-una para mainandamo ni sa pagdawat sa giya sa Dios. Walay lain mga kigsunan nga atong gikinahanglan. Gikantang nakadaig sa Dios, nakapasalamat sa Dios, nakapasidungog sa Dios. Dapat sa adlaw-adlaw giya sa Ginoo ang atong gikinahanglan. Mao bitaw nang naay mga wali pa kaniadto mga kigsunan nga before ka mudaog sa imuhang higdaanan, ayaw kalimti nga nakapanugyan na ka sa Dios. Ayaw kalimti. Dapat nakapanugyan na ta sa Ginoo. Lord, giyahi ko. Dili sad maayo mga kigsunan nga taga-adlaw nangayo ta sa giya sa Dios unya wa di ta kadaig sa Ginoo. Dapat nakadaig gyud ta sa Ginoo sa unang adlaw sa matag semana. Mao bitaw nang ang Domingo wala gyud na gibutang sa tunga-tunga sa semana. Ang Domingo wala na gibutang sa pinakalas nga adlaw sa semana. Gibutang gyud sa pinakauna para sa tibuok sa tibok semana ang tanang adlaw gi-release na sa Ginoo ang panalangin. Pag-release sa Ginoo sa panalangin, dapat giya sa Ginoo ang atong gisunod, ang atong gisubay. Usa sa mga makapawagtang sa giya sa Ginoo kana bitong kaibog. Muna nga sa 10 Commandments, katapusan nga sugo sa napulo ka sugo, kana gyung kaibog. Ayaw kaibog. Kinahanglan praktiso nato atong kaugalingon sa dili pagkamahingubugon. Kaysa ako nang gikaingon kaniadto, gipangutana ko ang ato mga kaigsunan. Unsa may number 1 nganong ang tao lisod gyapon? Kaniadto nangandoy na trabaho para di magkalisod. Sa dihang na trabaho, samot mo og kalisod. Moingon nga makapasar ako og maestra, di na gyud mo kulob akong kardero. Nasamot no og kakulob. Kaysa unang nag-eskwela pa way utang. Sa dihang nahimo no magtutudlo, nagtampaw-tampaw na nung utang. Lundid to, lundiri, parti man daghan ang gikaibgan. Unyag na ay mga problema makapanagang. Mao na nga sa ato ang pagpuyos kalibutan, tudluan sad nato itong kaugalingon, tugutan sad nato nga magkat-on ni nga dili mahingibugon. Kay number 1 nga makapalisod sa tao, kana manggong pagpangibog. Kay mag-apas manggong kaana. Unya di nakakadaig sa Dios, di nakakapasalamat sa Dios, di na nimo mahatag ang pinakanindot nga time. Kanang pinaka-insakto nga time para sa Ginoo. Kung naa kay kaibog, kay mag-apas manggong kaana. Exodus 20:17. Ayaw kaibog sa asawa, urbana. Ayaw kaibog sa mga katabang sa imong silingan, sa mga baka, sa mga asno, sa mga karnero, o sa tanan nga naa sa imong silingan. Ayaw kaibog. Kay una man gud og dili ug maibog ka ana, masina ka. Nakay kasina.
kaibog anang imong mga higala nga gipauswag. Kay kaya kay nang ihatag ni Lord. Kung ang giya sa Ginoo mo'y imuhang gisunod sa dihang nagdaig na sa dihang nagdaig na ta sa Ginoo. Speaking about protection, ihatag ang iya sa Dios. Sa simple. Ihatag ang iya sa Dios, ang para sa Dios, ang bahin sa Dios. Dili ko tugutan nga dunay mga dangan. Usa na kasaad sa Dios. Gisilyuhan na nga maong saad. Way maka usab ana. Si Solomon nga pinakadatos tibok kalibutan, kabalo siya unsay mga idea nganong naay mga taong gipanalanginan pag-ayos Ginoo. Kay grabe pong makahatag. How about sa uban? Kumusta naman? Ang prinsipyo sa Dios, dili prinsipyo parihas kalibutan. Muna'y timan-an nato sa atong pagtikang sa tuig aron ang panalangin sa Dios mag-awas. Buti pasabot makashare ka, makashare ka. Adunay naghikaw sa angay nilang ihatag, sa angay unta nilang ihatag, apan wala ihatag, nag-anam hinuon kakabos. Apan dunay mga taong walay pugong-pugong sa paghatag, nag-anam sila kadato. The word dato mga kigsunan, kontinto. Ang giingon sa Biblia, ang tinuod nga dato kontinto. Kontinto na kas imong hitsura, kontinto na ka mga kaigsuonan sa imuhang kahimtang, makahatag na kag time ni Lord. Ang taong kontinto, mao man tong mga taong tinud-anay nga magkahatag og time sa Ginoo. Og sa dihang tinuod tang makahatag og time sa Ginoo mga kaigsuonan, preparado ta kanunay sa pag-atubang sa hukmanan sa Dios. Dili ka makuyawan. Dili ka makuyawan sa mga katalagman. Labi na sa mga hulungiho nga mga dautan nga mga balita nga duna kunoy linog nga moabot sa Pilipinas. Duna na po'y virus ang China. Di ka makalitan ana. Bisan pa kung dunay mga kawaladon nga muhasmag, di ka makuyawan. Nganuman, daghan kayong pamaagi si Lord. Matatiman na niya. Giya sa Dios buot ipasabot, pulong sa Ginoo mo'y subaya. Dili pulong sa tao. Kay pulong sa tao mga kaigsuonan, ang gidaot ang pamaagi ra sa Ginoo. Ayaw paminawa ang pulong sa tao. Dapat pulong sa Dios mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Inay mong tapad pulong sa Dios. Munang diri sa to programa mga kaigsuonan, mag-anniversary naman ta karong Marso. Salamat sa Ginoo. Mag-anniversary. Tinguha gyud nako mga igsuon nga makapang-distribute tag mga radio set. Kay akong tinguha gyud nga makakrusada ko anang adlaw, anang mga panahon na maka-distribute tag radio set mga kaigsuonan lamang ang ako asang ang source of income nako diri sa ako ang vulcanizing og sa tindahan. Igo-igo ra pod nga amo ang gipatuyok sa mong mga panginahanglan. Nya karon pa po ko nakabuhi kami akong asawa, karon pa po may kabuhi og kaning baboy 3 ka buok para sa ato ang anniversary sa ato ang programa og sa ato ang FM radio og sa ato apo diri nga kanang tigumanan. Kaingon ko nga akong asawa mo may tig budget sa pagkaon sa baboy. Ingon din siya nga bis kuaning 5 ka baso pagkaon sa baboy. Deng sunod unom. Nya kaganina nga kaigsuonan 4. Oy, ang usa ka sako dali ra man kay na. Hubas layo-layo pa ang Marso.
Kung challenge. It is challenge. Muna nga nagampo ko mga kaigsonan nga anang bulana kay daghan kaayo ta nga gisilibrar ana ang pagkamaayo sa Ginoo nga naka pila na takatuig sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ano? Nga giubanan ta sa Ginoo, gipanalanginan sa Dios. Og sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko natukod na ang duha ka FM station 95.3 og 101.3 diri sa Kalugtugan. Salamat sa Ginoo. Kuna nga akong gipasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo. Nga gitagbo gyud ta sa Ginoo kay naman tay baboy nga naatiman. Nga maupoy ato pong magamit sa pagpakaon sa ato mga kabisitahan nga dadon sa Ginoo diri sa ato ang lugar. Nya welcome ang tanan ha. Welcome ang tanan. Welcome gyud ang tanan. Ari mo diri sa ato ang dapit. Unya amo gyud tinguha gani gyud pangayo sa Ginoo nga before paunta ang Thanksgiving or anniversary sa atong programang pulong mo kinabuhi ko sa FM station og sa kaning ato ang panimbahon dire makahimo na taog at bisag atop lang usa sa balay alampuanan. Pero mao na ang tanan. Munay ako ang gitudlo pod sa akong kaugalingon ug sa akong asawa ug sa ato mga kaigsuonan nga unsay gipaabot sa Ginoo, ready kanunay ang pagdaig. Ready kanunay ang pagpasalamat. Kay mao man ay mga kontento. Mao nay mga taong kontento ha. Importante wa tay giapas ang paghimaya ra gyud sa Ginoo, ang pagdaig sa Dios. Unsay gipiyal sa Ginoo mao ni atong i-manage. Unsay gihatag sa Ginoo mao ra gyud nay ato ang nang ipaangay. Ana gyud. Dili kay di ta kadaig kay wala na, di ta kapasalamat kay wala na. No, it's not. Wala na siya magbase. Wala na siya mag-agad sa mga butang ang pagdaig. Nag-agad na sa tinuod nga gugma sa atong Ginoo. Una nga kinahanglan paglakaw, pagtikang sa panalangin sa Dios mga kaigsuonan. Batasano na to ang pagdaig. Amen? Batasano na to ang pagdaig, pagpasalamat. Unya, dihas pagdaig, importante ang time. Dapat dili na to malamo-lamo ang paghatag og time. Dapat time. Nya na gyud tay time management. Dili na to kalimtan ang time management. Oras-oras gyud na. Unya, dili na to sunod mga kaigsuonan, guide, giya sa Dios. Pulong sa Dios. Moy atong sundon gyud. Para ang panalangin sa Dios dili niya ipasa sa uban. Ang giandam sa panalangin sa Ginoo. Matod pa diri bahalag usahay maglain ang lawas. Dili po nato gamito natong bahala. Dili sad nato pwede murag dili maayo nga gamito natong bahala. Kay mura man og bahala. Murag dili sad sa ako lang ha, sa ako lang kuan mo ron og dili sad maayo. Kanang murag bahala, murag usay laing kuan ana. Kanang pulong anang bahala. Mura og napugos unsa ba? Sige, padayon ta. Sige. Sunod mga kaigsuonan, aron pagtikang sa tuig nga puno sa panalangin sa Dios, kinahanglan magtubo ang atong relasyon sa Dios. Magtubo ang ato ang kahamtong, kumbaga. Dili na ta magpabilin nga priha ka ni adto. Nga di gyapon ta ka ampo. Na kinahanglan patang magpaampo. Kumbaga, kanunay kang gasalig sa pagampo sa uban. Dapat nahimo natang instrumento para iampo na sad ang uban. Naamanggoy mga tayo mga kaigsuon nga di ta kaampo kay nagsalig ra ta nga giampo tas uban. Dapat kita nay mo ampo para sa uban. Usay giingon ni Jesus,
iampo ang mga taong nagpasipala. So dapat datay time. Kinahanglan mo tubo ang atong espirituhanong bahin. Muna nga, ang pagtubo sa espiritunong bahin, mo resulta yun nagkumplitong kausaban. Maubitaw na ingon si Pablo sa ikaduhang Korinto kapitulo 5:17, ang daan milabay na og ang bag-o miabot na. Bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Kay ang tinuod nga pag-uswag sa espiritunong bahin, mo resulta yun na hingpit nga kausaban. Hingpit nga kana bitang kabag-uhan. Ang tinuod nga bag-o, siya ang tao nga andam sa panalangin sa Dios. Na atong hinumduman ha, si Jesus miingon nga dili maayo ang bag-ong vino isulod sa daang sudlanan, or dili maayo nga ang bag-ong sudlanan tapakan og daan. Ang daan nga sudlanan tapakag bag-o. Dapat bag-o gyud tanan. Dili maayo ang bag-ong bino isulod sa daang sudlanan kay mausik ra ang bino. Dapat ang bag-ong bino isulod sa bag-ong sudlanan. Maubitaw nang dili gyud nato masinatian ang panalangin sa Dios kung dili ta bag-o. Di man pud ta mabag-o mga kaigsuonan kung dili ta motubo sa espiritunong bahin. Katong mga pagsulay nga atong naagian, kinahanglan gyud tong maagian nato para dito ta motubo. Munang di ta magpabilin sa mga time nga gisulayan ta, kay dito na tagipatubo sa Ginoo. Dapat kung naana po'y mga kalisod, mga problema, kana na po nga mas makapatubo sa ato ang espiritunong bahin. Muna nga, usa sa mga gikinahanglan gyud sa ato ang pagkakristohanon, dili nato kalimtan gyud ang pag-ampo. Kana bitang lifestyle na gyud nato ang prayer. Gibatasan na ba? Kinaiya na ang pag-ampo. Pagbasag Bible, pagsimba, kay ang pagbasag Bible is pagpakigsulti sa Dios. Pagpangita sa giya sa Dios. Unya, pagkinabuhi kanunay sa pagpasidungog sa ngalan sa Ginoo. Maunay mga pamaagi aron magtubo ta, maglakaw ta, magtikang ta sa tuig nga gidugang sa Ginoo, magtikang ta sa panalangin sa Dios. Ready ta sa pagpasalamat sa Dios bisag unsay kahimtang, like ni Pablo, like Silas, like Daniel. Unya sunod, kanunay natong gipangita ang giya sa Dios. Unya nagkinabuhi ta, gitrabaho nato ang giya sa Dios, gisunod nato. Unya gitinguha nato ang pagtubo sa espiritong bahin. Sunod, dapat maglakaw ta nga matinahuron sa Dios. Kinahanglan maglakaw ta nga matinahuron sa Dios. Mudangop ta kanunay sa Dios. Kay ang panalangin sa Dios di gyud naihikaw. Daghan pang mga pamaagi. Pero sa ako ang pagpamalandong, samtang nangayo ko og giya sa Ginoo before ko mo sod og live sa tuig 2025. This is the first live nato sa tuig 2025. Blessing. Blessing. Ato sa nga paminaw ning ulan sa panalangin, mag-ulan ang panalangin. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Halaran ka.
Pasalamatan ang tanan nga Akong gidasig ang matag-usa sa pag-share ni ini ngadto sa inyong mga kailag higala Salamat sa aron masayod sila ngang taong tinuod gi panalanginan kontento. igabalik ang pagdaig ko Dihala I well decided to follow Jesus, no turning back, no turning back. Amen, no? Gikan ni Piolo. Si Inday Dorlin bahala walay siguro or disorder. Maunay ako pagsabot walay siguro. Dapat dili kay way siguro di ang Kristo dapat kana bitang ato ang nabatasan o gikat-unan nga sigurado gyud, no? Good evening, Pastor. Ngutana lang ko unsay buot pasabot sa akong damgo nga naglingkod ko sa may sagbot og nakita nako ang Biblia nga naabre og misanag sa akong nahimutangan sa palibot kamaisan og nagatiman daw ko og mga kanding akong gitugway sa daghan nga mga sibsibanan. Salamat, Pastor, sa pagpasabot. Ang imong damgo naghatod na siyag binsahe sa imong kinabuhi nga ginahanglan nimo ang pagpaminaw kanunay sa pulong sa Dios. Nagkinahanglan ka kanunay sa pagkat-on, pagpatudlo o pagpasangkap sa mga mensahe sa Dios. Kay dunay giandam ang Dios nga buluhaton nimo. Ang buluhaton nga giandam sa Dios mao nga motudlo ka, mopakaon ka sa mga taong wala pas Ginoo. Kanang mga kanding pagkinaiya ba? Kanang mga kanding kanang mga kusog kay mo reklamo. Unya kung imong tabangan mosamot hinuon. Amo nay gipakita sa imong damgo. Muna nga dili sayon ang pag-atiman. Muna nga damor ka nga gitudluan, gipahinumduman sa Dios kung unsay angay nimong buhaton. Palalumi, palapda ang time sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ang Dios magpanalangin kanimo. halaran ka Si James, si Nicolas, blessed evening, Pastor, kumusta? Salamat sa Ginoo. Okay ra gyud mi kayo. Si Will Opong, yes, amen. Well, we all give thanks to our Lord Jesus Christ whatever the situation. Di ta mosawa sa pagpasalamat sa Ginoo. Wow, kanindot sa mensahe ni Will Opong. COD's Pamot, salamat sa mensahe, Pastor. Kimberly Inobio Larissa, maayong gabi, Pastor. Okay ra ba mo balhin sa laing simbahan? Wag ginay problema. Importante ning tarong kag pananghid. Wag ginay problema. Ang problema diha kung nibalhin ka o niya gidayeg nimo ting gibalhinan, gidaot tong imong gigikanan. Dili na to na batasanon ha. Kanang mobalhin ta nga ngatong atong gibalhinan, atong daigon o katong atong gigikanan, atong daoton. Dili na kinaiya sa taong naay Ginoo. Kung mobalhin ka, pananghid lang yun. Unya, dad-a kanunay ang imuhang, dad-a ragyod sila kanunay sa mga pag-ampo. Anak lang. Si Rindon Ampere, Yanggao, good evening. Meet, pa-shout out, Yanggao family, watching from Nalundan, Bindoy. Oy, Rondin, Rindon. Classmate na ko ni. Sabi ako ning isip para ako aning matanaw imuhang profile ni Rindon Ampere Yanggao. Warag nalimot na ko. Sige. Doon na to'y mga kanta kaganina nga gi-request. Ako sa ning tagaanok pagtagad. Doon ay awit makalangit nga gi-request ni Re saad sa Dios usas mga awit nga gihatag sa Ginoo sa tong programa sa pulong mo kinabuhi ko. Saad sa Dios atong taganog pagtagan. Kung doon na mo'y mga mensahe nga nangandoy ka nga ipangutana deres ato ang programa, pwede ra gyud nga i-send sa ako ang or i-chat, i-message sa akong account Gideon Candelario. O niya ang profile sa Gideon Candelario kanira gyapong ato ang recording studio.
Kay daghan man kaayong Gideon Candelario, di na po ko ka open ana nga mga account. Kay nalimot ko anas password. Kay kaniadto nga di pa ko kabalong mo gamit-gamit ining cellphone. Daghan man kaay kong mga tao pod nga gipamalihogan nga gamit po ko taong kog Facebook be para naa po ko'y Facebook. Ya, no, nalimot man ko sa mga password. Amo nang naghan kog mga Gideon diha sa Facebook. Pero kung mo-message mo nga kanang madawat yun ako, mabasa nako kanang Gideon Candelario nga naa kining ato ang profile, kining ato ra gyapong recording studio. Salamat kaayo ang Dios magpanalangin. Ng Diyos nahigugma, oo, musulmat sa imong problema. Ikson ko ani asya, doolon ta ang ngalan niya. Kalibutana, adunay kalista ng mga problema. Doon nagyoy mga kalisdanan. Dihas mga kalisdanan, diha nato ma-encounter pag-ayo ang Dios. Iyon kagkaloya sa pagpasan ning kasakit ning kalibutana. Mayo nga pakiguban ni Felix Dapar Lumod. Ayong gabi, Pastor Wasing from Panglao, Bohol. God bless you, Pastor. God bless ninyong tanan. Siyan gutang pagkaanindot jud sa mga mensahe, Pastor, makablas. Amen. Salamat kaayos Ginoo sa mensahe sa unang live nato sa tuig 2025. Si Matias ato mayong gabi, Pastor Gideon. Salamat na kaapas gyud ko. Dalaygon ang buhi nga Dios. Oy, salamat kaayo. Si Marilyn Mar Garcia, mayong gabi, Pastor, og sa imong tibok pamilya from Poblacion Binonido, Bohol. Si Odis Pamot, maayo kaayo pagkahubad nimo sa damgo nga gipangutana. Salamat kaayo, ang Dios magablas. Salamat kay Giya sa Ginoo. Si Flor de Lisa Atawom, salamat Pastor sa imong pulong from Baguio District, Davao City. Lisa Itahom. Okay, salamat ka Esther Lisa. Si Kimberly Inobio Larissa, pa-shout out Pastor from Toril, Davao City. Si Erlinda Marigit, yes Lord, amen. Si Hazel B. Ganyulon, amen, na bless kaayo ko sa mensahe sa Ginoo karon, Pastor. Nagsunod kus pagnot aron na ako'y matun-an og ako nagtuo nga iya usab kong panalanginan nga mahimo nako ni uban sa iyang tabang og paggamit ko na sa mga share sa uban labi na sa akong pamilya. God bless. Magmalampuson ka ana Sister Hilsa. Ang Dios magauban kanimo. Si Mimantikayan Rabina, salamat sa pulong sa Pastor, watching from Makilala, North Cotabato. Sister Arlene, maayong gabi Pastor, patabang ko ampo sa ako nanay Saija mild stroke. Hope makagawas na kami sa human sa week prayer sa Ija Lawas. Okay. Sige, ato nang dadot sa mga pag-ampo Sister Arlene. Si Angelita Ayok. Good evening Pastor, request ko kanta na I have decided to follow Jesus to turning back. Sige. Si Maria Hilen, salamat Pastor sa pulong sa Dios nga imong gipaambit. Namo daghan kayo may nakatunan. Si Mel Sabroso B.E. Pastor, prayer request ko ni Danny Ponce, maubos punta iya sugar. Sige. Oras atong programa alas 9 nasa kagabion. Mura og kinahanglan akong manamilit tungod kay panimba pa nato og maa. Nya magkayusa ta sa pagsimba. Mo nay giingon diri sa makapahulay nga awit mga igsuon. Busa padayon ta sa pag-alagad niya
diha sa pagsimba maghiusa ta, dili na to kalimtan magtinabangay kitang tanan. Buhat nga maayo kita gyud sigurado gantihan. Okay, sa dili pa ko manamilit mga kaigsuonan, dili na to kalimtan ang pagpasalamat, ang pagdaig, ang pagpasidungog sa pagkamaayo sa Ginoo. Kaya tagi panalanginan sa mga pulong nga ato karong nasabtan ong nadunggan sa atong panaguban. Magampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, salamat o Dios sa imong pakigsulti kanamo. Salamat o Dios sa imong pag-amuma sa among kinabuhi, sa espiritong bahin, makalag, malawas, wala nimo pasagday. Kanunay nimong gisuplayan, kanunay mo kaming gipakaon, gibistihan, kanunay mo kaming gipainom. Unsa may mga buluhaton sa unahan sa among kinabuhi, salamat nga kanunay mo kaming gisangkapan. Salamat o Dios nga kanunay mo kaming giandam, aron walay laing mapataas kundi ikaw lamang. I declare blessing sa matag-usa, nga mingtuo misalig kanimo, nga ang tanan makasunod sa imong pamaagi. Salamat o Dios sa mga kayuhan, sa mga milagro, sa mga tubag sa among mga pag-ampo, sa mga pagtubag nimo o Dios sa among mga hangyo. Og ninintak naa kanunay namong gipangayo ang kumplitong kaayuhan sa akong mga kaigsuonan nga nanginahanglan sa imong gahom. I declare healing right now sa akong mga kaigsuonan nga dunay gipamati, mapisikal, even o Dios sa kalag, sa espiriton nga bahin. Imo kaming giayo aron kami hingpit nga makadaig, makahalad, makapasalamat kami. Salamat o Dios sa mga pulong nga amo usab karong nadunggan, among nakatunan sa pagkinabuhi sa imong panalangin, diha sa pagtikang sa mga panahon nga imong gihatag kanamo. Salamat Lord sa imuhang pagpanalangin kanamong tanan ug pagtagbo sa tanan nga mga buluhaton sa among pag-alagad kanimo, sa among pagpamahulay uban ni kami, proteksyon ni kami. Dalaygon ka nga Dios nga among gialagaran magauban kanamong tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, amen. Kini nyo igsuon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi. God bless and good night. Ugma, magkuyog-kuyog ta sa pagsimba, pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa Ginoo. Bye-bye and good night. God bless. Pagdaig, mag-aawit kanimo amahan Jesus. Magahalan, magapagdaig, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko,
lukso ko o dagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan